imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong kay ang tanan nakasala. Mayong buntag, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ng pulong mo kinabuhi ko. Si Jesus lang makaluwas, walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ka mo salit sa kahitasan. Kawang lang ang tanan, tukuhi lang sa ligi ang gamhanan, nanagog na sa tibuog nga kalibutan. Siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang layong ibayaw, upang sa pagsayaw, pagkapak sa iyong gamon. Sa langit umiyaw, sa walay kaulaw, tukso kauban ni Kristo. Singit awiti ang hari kasabi, na siya musulti mismo sa kinabuhi mo. Singit ang tuwas langit, sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat yung kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang makaluwas, walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan. Kawang lang ang tanan, tubuhi lang sa ligi ang gamhanan, nanagog na sa tibuog nga kalibutan. Siya ang Diyos sa balaan. Sulit ako siyang layong ibayaw, upang sa pagsayaw, pagkapak sa iyong gamon. Singit ako sa langit umiyaw, sa walay kaulaw, lukso kauban ni Kristo. Singit awiti ang hari kasabi, na siya musulti mismo sa kinabuhi mo. Mayong buntag, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ng pulong mo kinabuhi ko. Mayong buntag ug happy watching ni Lavina Limbo. Happy watching and happy listening Brother Philly Impis. Mayong buntag Pastor Gideon. Mayong pagiguban sa tanan natong mga kaigsuonan, mga suking tigpabinaw sa Shiny FM 95.3. Na nagsunod kanunay ninimaong programa ang pulong mo kinabuhi ko nanukad diris Kalugtugan, Malabuyok, Cebu.
Mayong nga buntag ni Pastor Sapre uban ni Nong Oswald ug sa akong mga pangumangkon diha sa City of Balok, Barangay Santo Niño, Tanhay City, Negros Oriental. Matod pa, maayong buntag Pastor ug on air na ka sa Shine FM, Radio Balok, Santo Niño, Tanhay City. God bless everyone ug sa tanan nga mga nagsunod sa programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong buntag sa tanan. Mayo nga pagpaminaw ni Jennifer Panon Asaylo Pangan og ni Sasi Kundi ug matod pa ni Ria Amante. May buntag ninyo dihaday og ipangumuskaw ko sa imuhang lola ni Cha Elisa og sa mga Amante family og ni Brother Uto diha sa atong lugar. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Talaygon ng Dios mga igsoon nga naghatag og higayon og panahon nga ato na sang hisgutan ang mga pulong nga gibilin sa atong amahan. Mayo nga pakiguban ni Ria Amante. Good morning Pastor, watching here in Punglo High School. God bless you. Good morning, good morning. Regards ko sa inyong mga classmate diha. Sa inyong mga magtutudlo, ako ang gipangumusta ug akong gideklarar nga ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Happy listening, happy watching sa atong mga kigsunan diha sa atong lugar. Mayo nga pagiguban ni Estrella Baluran. Mayo nga morning Pastor. Ug matot pa, good morning, God bless sa tanan nga gapaminaw og shout out ko Pastor sa Bantayan Kabangkalan sa ilaha dito nga pagsunod sa imong programa. Wow, salamat sa Ginoo. Ang mga pagdaig pagpasalamat mga kaigsuonan mauni ato ang iyong buhaton. Dili lamang aron do na ta ikabalos kay actually wala man ta ikabalos kay kita og ang tanan nga niya kanato gikan man niya. Wala man tay ikabalos gyud mga kaigsuonan kung atong hunahunaon gyud pag-ayo kining awit nga ang pag-awit, ang paglukso, ang pagsayaw atong ibalos ang nindot mga igsuon gyud kung imong tugaron kanang ihalad gyud kay kining ato ang kinabuhi mga kaigsuonan. Ang kusog maayong panglawas gikan man ni sa Ginoo, gihatag ni aron dili man aron ibalos niya. Kay wala magyutay atoa ang atoa nga abilidad kining naa natong abilidad mga kaigsuonan tanan nga hiyas talento ug uban pa nga niya sa matag usa gikan na kaniya. Maayo nga pagiguban ni Mary Jean Kalimot Himina. Maayong buntag ug maayong pagpaminaw diha sa Danau City man ang Danau no. Si Pastor Fee Baruntoy, good morning. Ato igsuon nga nanukad sa Liluan. Hay tuol diha sa Liluan. Og sa ato mga igsuon sa gikan sa General Santos, si Randy Putin Senior. Mayong nga buntag Pastor, God bless sa inyo Pastor. Salamat sa pulong sa Dios Pastor nga among madungog karong buntaga. Watching from Mabuhay, General Santos City. Salamat sa Ginoo makapamati na pod ko sa imong live Pastor gikan ni Sister Mary Jean Kalimot Himina. Ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Daryl Hirulaga. Good morning Pastor Gideon. Good morning sa tanan. Tigpaminaw sa imong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko sa tanang Facebook Live viewers. O salamat sa Dios sa iyang mga pulong amo na sa mabati pinaagi sing alagad. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Watching from Margo sa Tubig, Sambuanga del Sur. Request ko kanta Makalangit Anak Balik Na. Okay, ako na nga pangitaon dire, Brother Daryl. Mayo nga pagiguban ni Roberto Luardo. Mayo butag Pastor watching from Asturias. Amping sampiyahe bro. Kanos akaha ko makabalik na po dito sa inyong lugar sa Hitape.
Inabanga, dili sa Hitapi, sa Inabanga. Si Jima Libuhan, maayong buntag, Pastor watching from Bukidnon. Si Marie Faye, good morning Pastor, kumusta mo diha Pastora? Okay ra gyud mi dire. Giatiman sa Ginoo, gigiyahan sa Ginoo, giproteksyonan sa ato ang makagagahom nga Dios. Kumusta mo diha Sister Marie Faye? At dugay-dugay na wa ta magkakita. Si Myrna Rosales ug si Sibal Tina. Good morning Pastor. Janet Labis watching from Naawan, Misamis Oriental. Maayong nga buntag, maayong nga pakiguban ni Maribek, ni Maribek Pitalier Tadim. Maayong buntag Pastor Gideon. God bless Pastor sa tanang panahon. Pastor Gideon, ingon akong bana asa kuno mabasa ang katong pwede mo inom og bino nga tambal sa kutot-kuto, katong daghan og asawa unsa kuno nga bersikulo. Unsa man kay tumong tuyo, no? Naana sa unang naana sa Timoteo, sa sulat ni Apostol Pablo nga matod pa diri sa unang Timoteo, ako ang tan-awon ha, diri sa kapitulo 5:23, ayaw na pag-inom og diutay, ayaw pag-inom og tubig lamang, kundili inom usab og diutayng bino aron kahilisan kapag ayo kay kanunay karabang masakit. Kani maong advice dili ni alang sa tanang mga tao, alang lang ni sa mga taong sama Timoteo nga sige kasakit nga ang tambal sad alcohol or kaha bino. Pero ang pagkasulat ni ini ni Apostol Pablo, ang ilang manggong bino sa unang panahon tambal gyud, dili pareho sa una, dili pareho karong bino nga makaadik. Kabanday mo mga kaigsuonan, ang bino kaniadto bino karon tambal ba gyud ang bino kaniadto. Lamang ang bino karon dili na siya tambal, makaadik na siya. Pero alang sa mga kanabitawng mga lugar nga grabe kabugnaw, sa mga Iceland, kanang mga lugar nga magsigira og yelo, ang ilahag yung balonon sa ilahang mga lakaw-lakaw kana yung bino, kay usamang guna sa makapainit, makapabuhi sa dugo. Lamang sa ako nang gikaingon, bino nga dili makaadik, bino nga makaayo sa kuto-kuto. Atong hinumduman, daghan klaseng bino mga kaigsuonan, dili nang makahubog. Actually, ang tanang mga bino makahubog magyuna kung imong lantawon, dili makaadik. Kana nga term mga kaigsuonan ato nang klarohon, dili makaadik. Naamay bino nga makaadik nga kung makainom ka mga kaigsuonan, makainom ang tao, dili nakatugog, di ka inog balik. Murag pagkadumdumo na niya og ang iyahon una, ang iyaha nga bation murag mangita na sa maong bino, mao nay makaadik. Og ang bino sa una mga igsuon makontrol sa tao. Muna nga kining advice para ra po ni sa taong magsigig kasakit, magkasakit nga ang advice po ni Apostol Pablo kanang dili lang tubig lamang kung dili bino. Pero kung mag-inom kag bino, kung nagkinahanglan gyud ka, mao ni akong advice, kung magkinahanglan gyud pananglitan ang imong lawas og bino, ayaw pag-inom anang naay mga barkada. Kung mo inom gyud pananglitan ba, kung gikinahanglan gyud ba sa imong lawas, kay maumang gyud ni tambag ni Apostol Pablo kang Timoteo, kung pananglitan nagkasakit gyud ka, nagsigig sakit-sakit ka, o niya imuhang namatikdan, imuhang ang imuhang napamalandungan nga, oy, gisuwayan nimo tambal mangyod, kay matod pa sa una ang bino mga kaigsunan isagol nimo na sa mga gamot-gamot nga mga kahoy, o niya mao na ihulom sa mga gamot-gamot nga mga kahoy, kanang inig-inom before after sa kaon, inig-inom og usa ka taklob, mura sa gitawag og himughat nga makapauli, makapalagsik pod sa lawas. Og daghan na mga kaigsuonan ang nakasinati ni ana.
maunay buhata dili kay gamito ning bersikulo ha nga mo inom kag bino diha sa imong mga barkada kay yaga-yaga na siya, bugal-bugal na siya, usik-usik na siya, kana nga klase nga pag-inom sa bino. Kung gusto gyud kang mo inom og bino kay maulagi na nanginahanglan ang imong lawas, tambal sa imo, sige kag sakit-sakit, pwede kang magpalit og sumala sa giingon ni Apostol Pablo, kanang bino nga makaayo, dili kanang bino nga makaadik. Pangitaan ang bino nga makaayo sa imong kuto-kuto ug mag-inom ka kanang ikaw ra usa. Ayaw pag-inom kanang naa kay barkada kay ngano man. Mag-inom man gud ka sa bino nga naakas barkada, mugawas na ng pagkamahinambugon. Nya manghambog na or dili man gino manghambog. Kanang agikaon mo gawas na usa na ka klaseng sala, usa na ka kanang mo resulta nagsala og mahinungdan maulaw na ka mo simba, maulaw na kang mo adto mo basa guys Biblia, maigo na ka. Ang may tabuan na mo balik ang imong tawanon kaniya. Pero lamang ang advice yun sa Biblia, paningkamutan nato nga ang bala ang espiritu maghari. Ngano man pag ang balang espiritu may maghari sa matag usa sa imong kinabuhi mga igsoon kus Ginoo, naa kay self-control. Tanan nga mga pwedeng makaayo sa imuha nga lawas, makontrol nimo siya sa paggamit o pag-apply niini. Like ang imuhang lawas na kinahanglan ng bino, inom ka nga ikaw ra usa, pero kanang pararapod sa tambal gyud sa imuhang lawas, dili kay makiinom ka sa imong mga barkada, kuana na siya, gausik-usik lang ka ana sa imuhang oras, gausik-usik lang ka sa imong kwarta, gausik-usik lang ka kasayang-sayang, wa kay plano nga, wala kay maayong plano sa imong mga anak. Mao na nga ang pag-inom sa panahon ni Apostol Pablo, sa tambag ni Apostol Pablo nga to kang Timoteo, kay sige magug kasakit si Timoteo. Ako ra nang gi-discuss yun para inyuhang kana bitang mapamaladungan ug makuha ninyo ang saktong pag-apply sa mensahe nganong gisulat na diha sa Biblia. Kay base og maunay himuong kanang rason nganong mo inom gyud ang ato ang maigsuon og bino, dili na maoy rason nganong moinom ka deng maghubog, dili na mao. Moinom ka kung nagkinahanglan, kung nagsigi kag kasakit. Kay kung moinom ka mga kaigsuonan nga walay sakit, o niya moinom pagyud ka og bino diha sa imong barkada, sultihan tikaw ang magkasakit imong pitaka, ang imong bulsa, ang imong trabaho kanunay paralyze. Mo hatod na nimos pagka walay nahot, pagka pobre sa kinabuhi. Kabantay mo anang kanang taong hiniinom. Sultihan ta mo mga kaigsuonan, magpataka ra na og kanang magpataka ra nagpanumangil. Asa ko nakakuha anak, dili lang na base sa akong nakita, dili lang na base sa mga experience nga akong nakita sa akong mga kaila, mga barkada sa una nga mag-inom sila kanang inikahubog mag-wild na, inikahubog mamunog nag-asawa, mamunog nag mga anak, mainikahubog mga igsuon kuana kanang mangita nag-away. Dili lang base sa experience kundi na agyon nas Biblia unsay sangputan o padulngan ug unsay gipakita sa Biblia nga kahimtang sa tao nga maadik nas bino. Diha sa Panultihon 20, ako ra gyud ning i-discuss mga kaigsuonan kay mao man ni kasagaran god nga ako ang madunggan sa mga taong palainom, palaubog, labi na nga kanang pagdipinsa dahil sila bersikulo kana bitaw na Kristohanong alang-alang, kanang wala bitaw gyud mahingpit nga bag-o, wala bitaw totally nga na surrender nila ang tanan sa Ginoo. Maunay kasagaran nga himuong dipinsa kanang bersikulo ha. Sa Panultihon 20 sa bersikulo 1 pa lang, ang paghubog-hubog binuang. Ingon dinhi ang bino makahimo kanimog sabaan og buang-buang. Busa ang paghubog-hubog binuang. Kana bitaw may panang makaingon ko kanang hubog-hubog kay sa hubog. Kanang hubog mga kaigsuonan, kuang guna siya kanang
malinaw na siya kay matulog man na, pero kanang hubog-hubog kanang alang-alang mga kaigsuon ngita nag-away. Pag abot diha sa unahan mga kaigsuonan sa kanang mga tao nga kusog kaayong mainom, magpataka ra ng panumangil. Saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda ng buhay kapag makiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Ako pagitaon mga kigsuonan ha, kung asa to dapit nako nabasa. Kana bitong kahimtang sa taong hubog, taka ra nagpanumangil matud pa sa Biblia. Dili lang na sa akong giistorya kun dili sumala sa gisulat diha sa Biblia. Akong pangitaon ha. Nagya po na sa panultihon. Moabanti ko sa unahan. Panultihon 20 man to akong gibasa. 21, 22 akong susihon. 23. Aha. Akong tan-awon dire. Diri sa 23:31. Hala kuhaan ninyo ni. Ayaw patintal sa bino bisan pagpula na kini kaayo. Og madanihon kaayo og hawot kaayong tunlon. Kanang ang uban ani mga igsunog panladok. Tungod sa kanindot tas lantawon sa bino kay pula og halot og hawot na kaayong tan-awon unya. Ang gipakita din niya madanihon. Mura kag lumayon. Oy katong mga tao dihang kusog mo inom, paminaw mo ani ayaw mo usa og gara-gara. Kay arong makakita mo ba unsa di ay hitsura kung mahubog na. Kamo diha nga naminaw sa FM Radio 95.3, paminaw mo. Kay usahay di ra ba mo muangkon kung hubog na. Pakit-on mo sa Biblia unsa di ay hitsura og dagway kung lango na mos bino. Paminaw mo ani kay usahay dili mo motuo. Dili mo motuog istorya nga mao ni inyong nabuhat, nagpakaulaw. Unya ingnon lang ninyo inyong pamilya. Saon manggod hubog manggod. Hala paminaw mo ani unsa di ay dagway hitsura kung mahubog. Di mo mauwaw. Uy pagbaton taon mo kauwaw oy. Dagko na ninyong mga anak, dalagag ulitaw na. Idara na biya mo, pagbaton san mo kaulaw. Saon po pagbatog kaulaw nga di mo mumutog istoryaan nga mao na inyong sitwasyon. Kay aritas Biblia para mutuo mo nga mao na inyong kahimtang kung mahubog mo. Ako ani nga basahon. Ayaw patintal sa bino bisan pagpula na kini kaayo. Madanihon kaayo ug hawot kaayong tunlon. Pagkasunod buntag bation mo nga sama ka sa gipaak ug bitin nga lala. Kanang grabe kasakit kay mong kuto-kuto, mangita dayon ka og tubig sa butong, unya magpakutaw dayon kag itlog. Kaingon ta nga grabe oy. Ingon din makita mo ang talan-awng makahadlok og dili ka maghunag-hunag makasultig pagtarong. Mao nang mangita ang ubag away kay mura siya gihadlok, mura siya kuan ba? Mura siya og gibinuangan. Mo nang mangitag away. Kay makita man sila og mga makahadlok og dili na makahuna-huna og makasultig tarong. Wala na. Mo na inyong huna-una unya tuyuan ninyo. Pagkawagyoy mo'y panghuna-una. Mo nang di pagani mo inom, huna-unaan ninyo nga maunay inyuhang sangputan. Kung makainom mo, wa mo'y tarong huna-una nya musugot ka inana ng imong pangidaron unya imuhang ipakita sa imong anak nga maunay imong padulngan nga wa kay tarong huna-una, wa kay tarong wa na kay tarong manulti. Unya amahan kas imong mga anak, amahan kas imong pamilya. Leader kas imong pamilya mo na imong ipakita pagtarong mo oy. 2024 na. Grabe na sad. Lisod kaayo mga kaigsuonan yung mga anak mo musulti ninyo mutambag ninyo. Naminaw mo diya oy mo pagbungol-bungol. Alang sa mga naminaw sa 95.3 Shine FM Tanhay.
Nganong ako ning giistorya, dili aron masuko muna ko. Ako ning istorya aron makakita mo unsay tinuod nga dagway kitsura kung mahubog mo. Para makapanimbang sad mo ba samtang dili hubog makasabot unta mo. Usa giingon, bation mo nga maura kag atoa sa ilalom sa dagat, murag kag lugos kag ginawa ug atoa dito sa palo sa usa ka barko nga gituya-tuya sa mga balod, murag kag gibinuangan. Nya miingon dayon diris 35, panultihon 23:35. Moingon ka tingali na igo ako o gibunalan ba hinuon apan wala ako mahinumdom ngano man dili ako makabukas sa akong mata, gusto pa akong muinom. Ngano man adik nas bino. Onya maubitaw ng bino gipamahalan sa ato ang kanhi presidente sa nasod kay wa gyoy laing ikahatag kun dili kadaot lang. Kita mo anang mga tao nga buutan kayo di kainom, inig kainom perting lang sana. Daghang kaayong nangamatay tungod sa bino. Sultihan ta mo mga kaigsunan, daghan kay nangamatay. Dili lang tungod kay nag-away, dili lang tungod kay nag-unay rag pinatyanay, tinigbasay, dinunggabay. Ako mismo nakasaksi ko. Kano man, sa unang panahon akong amahan tig-ampo na sa baylihan. Tig-ampo na sa baylihan kauban ni Noy Inok Ilyama, mayong buntag diha Noy Inok. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi nga bisan diha sa baylihan ilag yun ang ampuan. Ilang nang ampuan, pero ang pangutana man gud magampo ka sa Ginoo diha lang sa baylihan. Ang pangutana haon ba nas Biblia? Mo nay ako agyong gituki samtang nagdako og nagtubo ko kay ang akong papa tig-ampo sa Ginoo diha sa baylihan. Maninda pod si mamag manok. Unya maninda sad og mga kindi bisag unsa nalay itinda ni mama. Unya diha sa baylihan o tabuan mga kaigsuonan naaga ni maghubog, naagi mag-away, maggawas dahil ng istoryang ini hangtod magdinunggabay. Ako kita gyud ko og nagdinunggabay na ikausa diha nga ako nagdala gyud og pasyente. Ako day itong magulang mo'y nagdalag pasyente paingon sa Provincial Hospital Dumaguete na putlag kamot. Unya ako po'y nagdala sa putol nga kamot, layo kaayo ang gigikanan. 3 ka oras ang dagan sa motor. Kabalo mo, mga kaigsuonan, giabat pag yun mi ato. Giabat pag yun mi ato. Nadiskrasya pag yun mi ato kay ang bolt sa motor nahulbot. Ang bolt sa kanang telescopic, kanang center bolt niya nahulbot unya. Nalapaw mis motor. Di magyud to kalimot si Noy Inok Ilyama. May buntag nimo diha Noy. May buntag nimo diha. Ang Dios paday nagpanalangin og nagamit kanimo. Akong gipasalamatan ang Dios sa inyohang kinabuhi tungod kay inyo gyung gibarugan, inyohang gipakita ang pagtabang ug pag-amuma sa mga katawhan diha sa atong lugar. Akong ipasalamatan gyud ang Dios. Kanang magkita mi dito mohapit kanang moadto ko dito mohapit mangyugkos atong mga kaigsuonan diha, ilabi na ni Noy Inok Ilyama, mga Ilyama family. Musta mo diha? Ako agyon ning i-testimony mga kaigsuonan. Mas maayo nga mag-testimony tag mga kaagi nga inyo hagyong madunggan kay samtang mag-testimony ko ani makarelate sad mo sa uban pang mga inyong masaksihan sa panahon nga adtaw mahubog. Sawa pa'y hubo, sawa pa'y tao, sawa di sa di pa hubog, perting amiguha. Perting yung amiguha, unya apir-apir pa sila, perting apir-apir gyud. Unya sa diha nga nag-apir-apir mga kaigsuonan, perting yung pagka kuana kanang enjoya. Di pa pre, aniho pa pre, tanduay pa pre. Pare-pare yun. Nya hisgutan na ang mga nindot nga mga kaagi nga nagtinabangay. Ayay mo lango man ang mga nindot nga mga kaagi, mailisan mga bati nga mga pamaagi, istorya nga makapainit. Hangtod mag-away, naglalis. O ni atong panahon na ninda kog isda, ang motor na apay cooler, na apay yung isda. Nya tagpilaw ko ni pauli ko dito aning nitulog ko dito sa ilahang balay ni Noy Litoy.
Pag abot ito mga kaigsuonan, pagkaabot alas 11 gipukaw man ko. Kay naanay naputlag kamot. Mo nang biyahe mi. 2 ka oras, aus ka oras kapin. Tuyok diri sa kabanbanan ana kay diha pa man to ang karsada, di pa man amon-amonbon. Dihas naman na kabanbanan dapit mga kaigsuonan. Samtang ka-drive ko mga launa siguro to gabi ang sunod na akong angkas si Noy Inok o niya si nang Aneli man siguro to sunod nagdala sa putol nga kamot. Naitabo mga kaigsuonan. Gasunod mi sa duha ka karabaw nga YPC nga pula og mata. Nang review ra gyud ko. Nya sa kuna-una mahuna-unaan ako tong mga wali nga kantahig muhatag sa kalipay para mudagan ang abad kay wa nay kwarta. Wag gyud ko magbugal-bugal, ako ra gyud giampo nga ako gyud gi-review sa ngalan ni Jesus. Ana gyud no inog nga unsa man dong abad. Sunod nga hitabo gauna nasad namo ang usa ka dakong langgam nga ang pako sangkad dihas karsada. Imagine na sangkad sa karsada. Ang karsada pwedeng sa iluban og duha ka sakyanan. Unya sangkad ang iyang pako. Gauna na sa among biyahe samtang kadalamis putol nga kamot. Gaagpas mi sa pasyente nga naputlag kamot. Pag abot diha sa Kanglanghad mga kaigsuonan, nagdungaw na misbais. Pag abot diha ang bolt sa center post sa telescopic na wagtang. Imagine ha, sa sige kog biyahe, sige ko og suroy og isda na yung pag-abot sa bayawan gikan sa bukid, magdala ko og mga saging, manok o mga utanon akong ihandos dito sa bayawan. Puno na akong motor nganong wa gyud matangtangi og bolt. Nganong pag-abot diha sa Kanglanghad nga samtang nagdala mis putol nga kamot, ning kalit magkawagtang ang iyang nat. Nahuslot man ang kanang trungko ang iyahang telescopic mga igsoon, napalos ani na napunta mas makina. Ang nahitabo murag na preno og perting kusugang pagkapreno kay siyempre di nakadagan ang ligid kay ni pasok mas makinas motor. Nalapaw ming tulo. Tablaw ming pangita sa kamot ingko nga saon man ani. Nga asaki say kamot diha Noy Inok nang kuan. Kamot diha si Analim na siguro to iyang anak. May buntag ninyo diha. Hala pangita mo sa kamot taon pagitaan ninyo. Kay mangita sad kusnat. Haperte na kong pangita sa nat. Usa na ka oras na mong pinangita ay. Niabot ang panahon nga niyon ko nga magpabuntag na lang ta. Karon nidulhog ko sa pikas kimba na may nagsidlak. Iko amaw na ni ang nat. Pag taod na ko sa trungko mga kaigsunan sa tinidor. Pag taod na ko ang telescopic na sa dibawog. Nabawog yun ang telescopic. Ana, ninduta mga kaigsuonan ang kaagi bitaw. Daghan kay kong mga kaagi. Aniya ang nahitabo mga kaigsuonan, hambot lang. Linigwatay mi sa sanga sa Jimilina. Ligwat gyud ligwat. Natuno ra hampod. Niabot mi og provincial hospital sa Dumaguete. Didto nako nakasaksi nga kanang isog nga tao. Pag putol na di ang kamot, mugawas na ganyan ang dugo, mutiabaw nagbuhilak mo sampit o Ginoo. Di naman hubog. Mawala lagi ng pagkabugal-bugulon, pagkaisog, kanang hubog manggod mga kaigsonan, martabahala manggod na. Muingon like mga matay. O kulay hubog, di yun na ka-istorya. Mura na sa piso nga, nangitag inahan. Una niingon ang Biblia, dako kay binuo ang paghubog-hubog. Ni amahan ka. Dako na kag edad unya magsige ra gyapon ginana. Usa be mangutan ako ninyo. Kana kunong usa man gyud kuno inyong makuha nang mag-inom. Na ma'am, madato mo ana. Malipay mo ana dili oy. Kamuray kiilad ana. Busa ayaw ilara og unay ang imong kaugalingon. Ngano man? Espesyal kang binuhat sa Dios. Pinasahi kang binuhat sa Dios. Ikaw nga binuhat nga dunay espiritu kalag.
nga makahuna-una kag unsay maayo unsay dautan, gamitan na usa na ka oportunidad, usa ni ka kahigayunan nga nabuhi ta ni inibabaw sa yuta ato ning paimuslan. Ang uban man gud mutuo mga kaigsuonan nga kung mag-inom-inom makapahimulos kuno sa kinabuhi kadakong ulog-ulog ana ay dako kay nang binuang mga kaigsuonan. May paminaw mo aning kanta nga gi-request diri mga kaigsuonan. Dunay kanta nga gi-request diri, anak balik na. Balik na mo sa Ginoo. Ayaw mo balik spisyo ha. Balik mo sa Ginoo. Anak balik na ning mga buhay Niya nakakita pag yung kuog ka ng nastabuan, nagdinunggabay, nigawas ang tinae, sa hubog perting isuga. Ug wala na gani inom, perting ludluhod kay mga ipasaylo. akong buhay. May pepikat, Nagipakita ko naiuban mga kaigsonan, isog rag mahubog. anak Si Maribik, matud pa diri mga kaigsonan, Sister Maribik, ala paminaw mo diha. Kanang imuhang ban na papaminawa diri sa programa. Si Gigi Mays mayong buntag mayong pagpaminaw. Si Sunny Kuling mayong buntag pastor request awit. What sing from Alavel Sarangani Province request kong kanta pastor tumawag ka. Salamat pastor and God bless uban sa tibok mang pamilya. kulang pa bang gibuhat ko kay dili ko buo na malaglag Dili gustog, dili malipay ang Dios nga malaglag ta. sana O na mga igsuon, balik na ta ha, balik na ta. Mintras may panahon pa. nagulat lang Matod pa si Sasi kundi malingaw ko imo testimony pastor oy. ka Si Lorna Lee Abaw, tuod good usa man ni tuod good na pastor at tinuod gyud na pastor. Ako dati palahubog gid ko, adik pa salamat sa Ginoo kay ara nako sa iya. Wow. Ati salamat di sa imuha pagpaminaw. Pagpaminaw sa programang subong. Murag kini akong hilonggo, murag minais-mais na gyud ni. ang akong Unsa man ni inisilagkan pa dili gyud ni bugas-bugas. Si Jose Kabugnason Siringan, hello pastor, unsa oras sa imo live sa FM kay usahay wala koy load, gusto ko maminaw sa imong wali. balik Ang FM nos nga ako ang ga-hook up sa atong programa dili gyud inana kataas og frequency kanang power. na pag Bugbo ra na sa power like sa ato ang FM station diha sa nagpakamatay Tanhay, gamay ra kay nag-power. Kay kung mukuha tag-tagas nga power, kinahanglan na ta og permit license ana sa NTC. Kunya ang license sa NTC, milyon biya na. Isod biya kay nang kabuton ng kwartaha. kay dili ko Mao na nga kanang mga nag-hook up sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi ko like sa Lantapan Bukidnon, mga gagmay ra na siya nga mga power o sa gihulngan no, sa gihulngan. Si Insay Wata, good morning pastor, amin from Malita, Davao Occidental. Si Alan Javinis, maayo nga pagiguban. Si Mikay Sorban, ang uban pastor maghubog para mo gwapa ang asawa. Haha, joke, praise God. Di pala hubog akong bana. Glory to God. Basi gwapa na sad pugyag ka sa imuhang bana. Ayaw na saki. ting mga buto Dili sad na maayo nga kanang para mahubog para magwapa imuhang asawa ala hubog maghubog. kulang pa ba ang akong guma nagipakita ko dito Aturong isgutan mga kaigsuonan, mga angay tinguhaon sa pagbuhat og maayo. Bitaw noon sa may angay isintro nganong magbuhat tag maayo. ting mga Ang uban mga igsuon kanang wala pag yun katugkad ug unsay angay nga isindro sa atong pagbuhat og maayo. Bitaw no unsa may angay yung tinguhaon
Alang nimo unsa may angay tinguhaon samtang mubuhat kag maayo. Unsa may rason nga mubuhat kag maayo kung pagka. Unya, kung naa kay mga rason o unsa may tinguha, unsa may mga pangandoy, unsa may gipangita day nimo nganong magbuhat kag maayo. Mo ni ato rong hisgutan mga kaigsoon sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi. Kung akong gidasig ang matag-usa sa pag-share sa atong mahigalag kaila labi na sa pamilya. Awit magalangit tumawag ka. Si Manuel Misulis, mayong buntag. Si Rustico Haso, good morning Pastor. Tinuod yun na mamugos pa og dili ta mo dawat, masuko pa unya ang pamilya walay bugas. Mo na giingon nga sige problema nga ang bugas piting mahala. Pero wag yun magreklamo nga ang bino perti ng taas ang presyo. Makapasakit na sa bulsa. Ang uban mga kaigsoon na nambot lang yung paitang pamilya. Na ako'y giwalihan mga kaigsunan dito sa Negros gihulngan nya samtang paingon ko sa dapitiin ko mo magkatulgan, nakaagi ko og duha ka taong hubog nang higda diha sa kuan nang dalan, diha sa daplis dalan dito sa kanang kagunuyan. Unya ang asawa sa taon o ang usa ka anak na nagatang na nampiling. Luoy kayo. Tig yung luoy. Murag kumuton bitaw ang imong kasing-kasing. Unya istoryaan nimo na ambot lang. Ingnon dayon ka, maumag ko ni among kalipay. Kalipay day na. Kalipay di ay na nga wa na kay tarong panguna-una. Kalipay di ay nang wa gani kay tarong panulti. Kanang mga inistoryaan nga ang pag-inom, ang paghubog-hubog mao kunoy kalipay. Dinana nga gramanggo na. Sultihan ta mo mga kaigsuonan, binugo na siya nga sinultihan. Binugo na buot ipasabot, wala ka mamalandong sa pagsulti sa ingon. Sa oras nan tayo sa kanan. Si Nars Boyan dakog binuang mana mahubog aron mo gwapa ang asawa. Nanay ning komentaryo. Binuang lagi na. Kay ang Biblia mga kaigsoon na nagsulti manggod unsaon aron unsaon pagpagwapa sa asawa. Kamong mga asawa kinahanglan kabalo mo unsaon pagpagwapa. Ang uban gasto kayo ang pagpagwapa. Magmintin og kanang sana magparitoki, mintin og tabletas. Uni ang uban mantinil na lang og pulbos. Ang uban magnosnos og chinsanso. Okay na gyud na ano? At least na amang ikanosnos. Ang uban pod para mo gwapa mga kaigsuonan, hala gamit og sabon. Nosnos og sabon. Unya wala basaha ang instruction sa sabon. Ang nahitabo mga kaigsuonan ni suroy, pag suroy na initan, napagod nun ang naong. May pagani ang lubot sa kardero kaysa naong. Tinuod biya na. Kay nganong mo iyon kung may pa ang lubot sa kardero kay kita mga igsuon, nakabalo namang gyuta. Maghisgot ag lubot sa kardero nga ang isugnod kanang kahoy, itong gyud na. Maghisgot ag naong na ginahitsura. Naunsa naman naon ang naong nga mura na mo naglubot sa kardero. Ngano man wala ka sabot sa instruction unsaon paggamit sa chemical para unta mo puti. Maunay nahitabo mga kaigsuonan. Padayon ko direk basa ha. Ang atong oras alas 10:01 pa man. Alauna alas 2 na ako'y klase. Niya akong ipasalamatan ang Dios. Sa kisay na address si Mariluna Sigira. Praise God Pastor. I-greet nako akong bana Sigira Welberto nga naa sa Japan nga dili gyud palahubog. Ana mo nay bana. Mo nay bana mga kaigsuonan kana nga dili palahubog ha.
Si Nurse Buyan, taong palahubog, bahog ba agoy. Nina mo diha, kan mong mga palahubog. Matod pa ni Nurse Buyan, bahog ba. Naapay puruhan, makatai sa short. Niya, di mo maulaw, anak. Mauton jud og na taong naong palahubog, Pastor Gideon. Manay ang tinuod nga tao, mga kaigsunan, di gyud na palahubog. Di na palahubog ka. Si Lorimin Ipkab Kanupin, good morning, Pastor. Relate gid ko, anak, kay may silingan kami sa una nga palahubog kayo. Unya, isog kaayo og hubog ra, pero og makainom murag pero kung hindi makainom, but-ana man kaayo, may jud nang makalain nag mga hubog nga wala gani bugas ang pamilya. Pwede request, Pastor, Kristohanong in love. Dagang salamat, Pastor. Kristohanon ko nung in love. Ako na yung pangitaon diri. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kahit dali natin lumimot sa Panginoon, sa oras na tayo sa Kristohanong in love. Si Mikay Sorban, suoton ang sapa sa pagkamatarong ni Jesus, Pastor, para mo gwapa og asa man ni sundon ang sama suoton ang kapa sa pagkamatarong. Okay, salamat kayo, Sister Mikay. Si Maribik, matod pa, wala man na sa Bible, Pastor, nang magpagwapa na adi ay na mabasa sa Bible nga kinahanglan magpagwapa na oy kung pangitaon na sa sulat ni Pedro, na adi taon po'y wa kabalo nga ang asawa day kinahanglan day ay magpagwapa na oy na kinahanglan na siya magpagwapa. Ako asang pangitaon diri na ato sa sulat ni Pedro. Kung itong nadarama hindi galing sa'yo, please Panginoon, pakitanggal po. Ayokong pangunahan ang plano mo. Pero kung siya na talaga, huwag ka tulungan mo buha. Ayokong mabulilyaso ang plano mo. Sa niyang pinilit kinalalagyan ngayon. Di naman kasi ako nabigani sa kaniya noon. Ako sa pagitaon diri ha, kaya ako tayong nabasa sa sulat ni Pedro. Na siya'y nagbago, wala nang siya'y nagseryoso, binigay buong puso kay Hesus Kristo. Ayokong lumayo sa plano mo, dahil the best yung galing sa'yo. Ayokong lumayo sa kalooban mo. Kung itong nadarama hindi galing sa'yo, please Panginoon, pakitanggal po. Ayokong pangunahan ang plano mo. Nanas unang Pedro Kapitulo 3. Pero dili pagwapa ang gisgutan, kanang dili word pagwapa, kundi dili paanyag. Maura man gud nang kaubana. Pagpaanyag og ang pagpagwapa, maura gyud na. Maura ba baby? Kuno ko kanang explain kuno ko kung unsay kalahian sa pagpaanyag pagwapa. Kanang anyag ang angayan na oy. Kanang angayan og anyaga Ginoon oy, gwapa kayo.
maaniag ba? Maura lagi. Nakikinig sa Ang pagwapa wala na sa Biblia pulong pagwapa, pero naay ang gigamit nga pulong diri kanang pagpaaniag. Ato ning basahon diri. may hiya-hiya ko ba? Ganto rin ang Naas unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 1, mga asawa og mga bana. Nawala na, nahurot na ang katong kuan kanta de. Asam to? Ana pa. Unang Pedro kapitulo 3, mga asawa sa'yo. niya mga bana. Ayoko O niya ang giuna dirig tambag kining mga asawa, lapaminaw mo mga asawa. Kisa man to nga nagkuan diri. Nangutana diri nga naa din na sa Biblia ng pagwapa. Sa man to diri, Lorimin. Lorimin ba ni? Diri si Maribik. Wala man na sa Bible pastor nang magpagwapa na adi ay na mabasa sa Bible nga kinahanglan magpagwapa. Oy, lain pod kaayo nga ang asawa di na lang pod mga ligra. Animaho ng bigal. sa'yo, please Panginoon, bakit ang Niya kinahanglan po magpaligo, magpahumot. Mga alagad biya agad sa Ginoo. Lisod po kaayo nga mura na gikulupog ag manok. Buhok. Magpaanhiyag sad ka na magpagwapa. Lain sad kaayo nga ang bana musimba o niya musunod ng asawa nga nangalkag ng buhok. Murag na kaagig bagyo. Kanang magpangligra po niya pahumot. Niya manot brush. Dili sad ng lainan to ako mo musulti gyud ko ako gani nga bana lainan ko kung ako di ko panot brush at po di wala goy Colgate wala toothbrush daghamang bayabas diya lalo inudnod na diya unya butangin rag asin makapawa manas baho nangaligra po taon ta labi na kay kitang mga magtutudlo musulti mo wali be ta nya inigwali na to unya mangin-nanginan na imong ba tingalan lang ng imong giwalihan di na mo tunga pasangil na lang daghag na busy ang kuan de ay ang hinungdan ang imo rin ba mga ligrasad mga asawa kanang asawa kamo diha pangaligrasa mo kanang matut pa na ipaaniyag diha sa samang paagi kamong mga asawa kinahanglan magmasinugtanon sa inyong bana. Usa na nakaklaseng pagpaaniaga ang kanang pagkamasinugtanon dili kinang yaw-yawan bagulbulan kanang murag hari di na mao aron kadtong mga bana nga wala motuo sa pulong sa Dios makabig ngadto kang Kristo. Tanawa kamo kuno mga bana nga naay kanang buutan nga asawa kamo kunong mga asawa nga buutan gyud kaayo sa inyohang bana inig abot sa inyohang bana magpasan og bugas magpasan og makaon inyo dayong sugaton dayon ninyo og usa ka basong bugnaw tubig ug wa may bugnaw basta kay na ay tubig kalipay gyud na sa bana. Sultian ta mo mga kaigsuonan mo nay kamingawan sa bana kanang inyong mga moves ba mga moves kanang inyohang mga kanang gipakita sa inyohang pagkasawa nga inig-uli sa inyong bana magkuha day mog tualya ala na akong bana nya hapulason dayon ang naong ipaningot ka niya ipasok day ng tualya dito sa buko-buko niya paimnon day niyo tubig na adi na di na ganahan mga kaigsunan ninyong bana nga adtos layo ninyo adi na ganahan muuli dayon na pero kanang inyong bana gikapoy pa maglukdo og pagkaon pasan og pagkaon bugas unsa pa na diha unya magbiking-biking unya sugaton ninyo kasaba sugaton ninyo giyaw-yaw sugaton ninyo di na mo uli adto nagbarkada sige inom tudluan ra tamog mga ideya para makuha ninyo ang love sa inyong bana para makuha ninyo ang kanabang ilang kasing-kasing kamo mga asawa di ayaw mo tao gara-gara po tao no ayaw mo pagpasagad sa inyong pag-asawa responsibilidad ni sa inyong pag-asawa asawa kinahanglan masinugtanon sa inyong bana. Unsa man ang word masinugtanon? Kanang unsa ibuhaton tumano no. Kanang word masinugtanon ang papel
papel na sa imong pagkaasawa, ang responsibilidad sa papel sa imong pagkaasawa. Unsa may papel sa imong pagkaasawa? Ang papel sa pag-asawa kaabag og katimbang nasbana, ug matud pa kahayag na dias pamilya, suga nas pamilya. Ikaw mo tudlos imong mga anak, ikaw mo'y mangulo nila. Unya samtang ang imong bana nangita og pagkaon, nangita og mga kanang inyong panginabuhi nga makakaon mo, nanarbaho ba ka na karon, inig uli mga kaigsuonan, gigan ba na sa uma, inig uli tsukata dayon og tubig. Na samtang magbunglay na dito, paspasan nagbunglay kay muuli, gustong muuli kay naitubig. Unya maatiman dayon sa asawa. Kay na may asawa mga kaigsuonan, bakutot pa ng bana, perti pang pagka bisiha, sugaton pagkasaba, magsiga pa ng matawa, pa'y ligo, perti pang bawa. Ay, ambot lang. Pagi ayo na. Manan diri mga kaigsuonan sa Biblia bitaw gitarong yun ta. Mao ni good news. Gitarong ang matag usa. Karong ato arong hisgutan ang papel og responsibilidad ron sa pagkaasawa. Now ako ra ni nga tagaan og pagtagad. Kuan ni tagaag pagtagad yun para manis pamilya. Ingon din mga kaigsuonan. Ingon din kung buhaton ninyo ang papel sa inyong pag-asawa, ang mga bana nga dili magtotoo, uy, mutuo na sa Ginoo. Mutuo sa Ginoo di ay mga igsoon. Madala na diha kang Kristo pinaagi sa inyo mga maayong pamatasan. Dili na kinahanglan nga sila inyo pang sultihan. Kaya nga naman daghan manggo mga Kristohanon, maayo kayo mo explain, maayo mo gamit mag bersikulo, pero perti daing bati ag batasan. Lano? Wa gani panahon. Di gani ka hatag si ang responsibilidad ingon nga asawa. Dili lang sa kuana kanang pakigdulog. Dili maguna maghisgot og pakigdulog. Daghan ka ayong pinakaimportanteng responsibilidad sa asawa. Nga maoy gitinguha, gipangita, gipangandoy nga makit-an sa bana. Una sa tanan kanang inyong pagkamasinugtanon. What is pagkamasinugtanon? Kanang inyong responsibilidad nga asawa bitaw inyo nang gibuhat nga makit-an gyud sa inyong bana. Unya din hiniingon nga bersikulo 2, kay makakita man sila unsa kaputli o kabalaan ang inyong kinabuhi. Wow! Haskang nindot tagyos pulong sa Ginoo. Dili ang pagpaanindot sa buhok. Wala maghisgot nga di mo manudlay. Kana bitong magpakulo-kulo ang kulungon ipatuyod unsay ngalan god anang kanang buhok patuyoron. Nalimot man ko, kasulay man ko no. Usalang ko na. Pariban di ay, pariban ban mga igsuon magpariban. Dili na maoy joy kuan abpason aron nindot ang imong buhok. Importante na nudlay lang ka. Unya kung ay shampoo halapan yampo gud para inig trapo sa imuhang bana. Trapuhan nimo ang naong sa imong bana, inig tunol nimo sa imong baso. Humot ang imong buhok murag kaingon mukis gyud ng imuhang bana sa imong agtang. Kay makakita man sila unsa kaputi o kabalaan ang inyong buhok. Bersikulo 3. Dili ang pagpanindot sa buhok o ang paggamit sa mga alahas o ang pagsulob sa mga mahalo nga biste maoy makapaanyag. Atong gamiton maoy makapagwapa. Ingon sa gingon, apan tinguha hinuon ninyo ang katahom nga nagagikan sulod ninyo, katahom nga walay paglubad, nga mao ang malumo ug matamis nga kinaiya nga bililhon kayo atubangan sa Dios. Ingon ni ini ang pagpaanyag or ingon ni ini ang pagpagwapa sa mga balaang babae kaniadto nga nagsalig sa Dios nga nagtahod sa ilang bana. Wow! Like ni Sarah ba? Like ni Sarah nga nindot kay kinaiya magunsa man ng pulak kayog ngabil, puti kay naong, unya liog ray na puti og naong. Ang loko-loko ambot lang. Mao na nga ang kinaiya. Bantay ninyo na ang kinaiya. Kinaiya ninyong mga asawa. Dili lang nako basahon ang pana mga kaigsuonan.
Pero para sa mga bana, ayaw po mo pitok-pitok diha. Naay po'y mga bana dire. City. Kamo usab nga mga bana para ang mga asawa sad makabawi sad ba? Basahon nako ang mensahe sa Ginoo para sa mga bana. Kamo usab nga mga bana, ilha. Unsa man ang ilha? Ilha ang kahuyangon sa inyong mga asawa. The word ilha, kinahanglan imo nang buhaton kanang word ilha. Imo nang i-apply. Dili kay imo ra nang paminawon og imo ra nang basahon. Kinahanglan imo nang ma-apply. Kitang mga bana, ato ning i-apply kining pulong ilha ang kahuyangon sa inyong mga asawa. Unsa man ang word nga ilha? Sa lain nga mga pulong ug sa ilang application aron yun atong masabtan, kitay mo adjust. Kitay mo musabot ba? Ang ato ang asawa, labi na sa gitawag binulan nila nga kahimtang, naa na sila'y mga kinaiyang mausab. Naanay uban dihang sa puton, apoy uban, mukalitrag kasuko, napoy uban nga ambot lang. Di ka kasabot. Munang kung di ka kasabot, mao na nay panahon nga gamito nimo ang imong panabot. Kaya nindutan, no? Nindot kaayo ang pulong sa Dios. Ingon din nga, kamo usab nga mga bana. Mga bana, ayaw mo pagubog-ubog, para makasabot mo. Kay di man ko kasabot sa imong bana. Di maglisod pa magitag sabot ka ng kana bitawng di pa hubog. Samot na ng hubog. Unsa may gipakita ganina kung hubog? Dili nagkatarong panghuna-huna. Dili nagkatarong mga istorya. Paminaw mo mga bana para mabuhat po nato ang responsibilidad nga bana ta. Hatagi sila angay nga pagtagad kay sila sama kaninyo. Makadawat man og asa sa Dios nga maong kinabuhi buhata kini aron walay makababag sa inyong mga pagampo. Nganuman, kung ang bana manggod nga di mo sabot sa asawa, magbikil, maglalis, maapil pa ang mga anak. Ang pangutana na makaampo na. Dili, oy. Di yun kaampo. Na di kaampo. Makaampo ka maghuot ng imong dughan. Makaampo ka nga naibikil ang imuhang relasyon sa imuhang asawa, sa imong pamilya. Unsa may requirements aron makaampo ka. Kinahanglan magkasinabtanay mo. Unsay giingon ni Jesus? Kung duha og tulo nga magkauyon, magkahiusa, naasas taliwala. Di pagani kakaampo, nakit-an na niya ang inyong panginahanglan. Unsaon man pagsusi sa atong Ginoong Hesus nga naa may babag. Muna nga bana kanang mga bana diha, ayaw mo taon og kuan, kumpiyansa. Dili kay pagpakaon ra, pagpanarbaho, paghatag og sweldo, paghatag og kwarta mo ay responsibilidad na nato. Lano? Ang pinaka number 1 nga gipakita nga angay natong ihatag, itunol, ipakita, buhaton natong mga bana, kinahanglan ka antigutang mo sabot. Sa panahon nga naa na sila menstruation, mangguguro na itawag ana, no? Kuana, kanang sabton na to sila. Sabton. Kaysa ako nang gikaingon na sila usahay mo kalitra og pangayo og sudan nga lami, na apoy mangayo na sila og kanang naay mo kalit na sila istorya nga batian na imong naong ayaw rag kaguol sabta lang naay mo ingon nga perting nang kuanan na imuhang baho simot-simot sa ding na po dawata sa bitaw no sagdi lang mangaligo ko ugma day maligo ko ugma ana lang ayaw og mo ingon ang imong asawa nga pagkabahuan na nimo. Ingnon po nimo, ang naong biyan nimo lupik pa ibigal. Ayaw balosi. Udako ng iyong istorya. Ingnan lang nga, pag ingnon gani kas imong asawa, kay naamang gud siya sa binulan. Kasabot na mo, kamo mga bana diya, kasabot na mo unsay akong gihisgutan. Naana sila yung mga binulan. Tunghaon na sila silang binulan, dili na sa siniman na, binulan na siya, di po na tinuig. Moingon na gani ng imong asawa ka, bahu asad ni mo, oy. Simut-simuta sad. Nya, uyon nilang. Ina lang nga, sabtagod nga naasana. Uyon na nga. Tinuod yun. Nagpasaan, manggog ko diha sa
Na magukoy gipasan nga paningot. Nya mo ingon man na nga sa gipanginot bahuon yung kagyod. Bahuon. Sagdi lang ina lang nga. Sagdi lang kay mawala man eh. Naamang gyud panahon nga bahuon. Mao gyud na imong kuan. Naalagi sila silang kahuyangon ba? Silang kahuyangon. Ina lang nga. Kanang kuan gyud na normal man gyud nga na ay baho ang tao. Sagdi lang maningkamot ra gyud ko. Maligo gyud og tarong ugma. Kay kana dili mawala ra man na, mawala ra nang kumbaga sapot na nila. Mawala ra na. Mawala ra na. Ikawag ta nga ana ang lang binulan. Mo ana na gupuha gini akong bana. Oy wa gyoy nagkalabaw. Di ba sa may malipay ana. Oy magkalabaw pagkanindutan no bliss kay bulahan kay kung nagkapaman ako anang imong dagway oy. Sige padayon ta mga kaigsuonan. Tagad ko og pagbasa dire. Kisa man ni dire ha. Si Nurse Boyan magpagwapa ta mga girls. Oy, tanawa si Sister Boyan. Ingon dire nga magpagwapa ta mga girls. Oy, bitaw ato rang atimanon ang gidesign sa Ginoo. Di good pod nato usbon ang gihimo sa Dios. Wow, pagkanindutas mga mensahe. Nana lang. Unya ingon diri maribig pati pitalar. Ingon diri sa akong nahibaluan pastor, diri sa amo ang simbahan dili man pwede gani magwapa, dili pod pwede mga lahas ug dili pod pwede magsuot og linalaki ang mga babae. Dili sad na mao nga dili pwede mga lahas. Di sad na mao. Kanang pagsuot og linalaki di siya na kuan na siya kanang kuan na siya balaod ra sa inyong simbahan. Balaod na sa inyong simbahan, di na balaod sa kanang kinatibuk-an or sa gitawag international dress code. Wala na siya kanuman sa inyo ra ng simbahan. Kay ang tibok kalibutan biya ang matag nasod lain og style even gani sa Pilipinas. Lailahi og sinuotan oy, aritas igurot. Pareho ra man gina silag sinuotan. Ug aritas mga Hudyo. Ang mga Hudyo kabalo mo, maoy magpalda. Tanawa ra ng mga Hudyo nga sa unang panahon. Di ba kanang mga ilang sinuotan sa una, di ba magpalda na mga lalaki. Mao na nga dili lang na sa gitawag physical appearance nga imong gipakita sa sinuotan. Ang kinaiya gyud kana bitang batasan. Unsa man nang magsayal ang babae, magkarsunas ang lalaki o niya ang kinaiya wala malain sa Biblia. Nindot masad ning inyuhang simbahan nga inani ang inyuhang mga balaod. Pero kanang alahas normal ra gyud nang naay alahas og walay alahas di ayaw pug pag-alahas. Pero naay alahas di sao man na kay alahas. Imo day nang taguan. Imo na lang nang gunang isuot god. Unya kung maunay nas inyuhang simbahan, dili sad na pwede nga maunay himuong kanang balaod sa tanang simbahan. Mauman na inyo ha. Importante unsa may inyong gibuhat, unsa may mga balaod sa inyong simbahan, importante na himaya ang Dios. Mao gyud na pinaka-importante na himaya ang Dios. Ang problema ana kung wala mahimaya ang Dios kay nagbuhat ta gikumpara na nato sa uban. Mao na siya makapatagak. Kabantay mo kana ganing paghatag og halad, paghatag og kanapulo nga ikumparar sa uban, di nang magani na dawaton sa Ginoo sa pagkaha ng sinuotan lang. Ana lang ba? Ana lang. Mao ra nay ako ang ika-advise mga kaigsuonan diri ato ang panag-uban. Matud pa diri mga kaigsuonan ni Jojo. May buntag ninyo diha. Ingon diri Mikay Surban unang Pedro 3. Kuno ni nabasa. Matud pa ni Manuel Misoles aniyag jud na magpagwapa-gwapo kaayo sa mata. Ana gyud. Ana lang ba? Ingon si Josepino Paran, ako sa una makainom ko buntag na ko muuli. Kay mahubog ko managan ang mga balay.
Tiyaw mo na ang mga balay na managan, pundo siya. Ingon diri kay magpaabot lang ko kung muagi ang among balay. Pero karon nakasunod ko sa imong programa, Kristohano na. Muna'y testimony ni Brother Josepino Paran nga matod pa magdagan niya sa una kanang naa ko'y programa sa FM Radio, Love Radio Cebu. Magdagan na siya sa una, maminaw sa gwali nya hubog. Unya ang iyahang tigsulat, ang iyahang anak si Maria Sara Paran. May buntag ninyo diha bro Josepino Paran. Si Prima Tulabing Silvano, Pastor, daghan kong katawan ni mo bahin sa pagwapa. Mga anak tas Ginoo biskag dili tagwapa, importante bright ta sa pulong sa Ginoo. Magbasag Bible ni kalipay sa Ginoo. Kita tanan kita hinimo sa Ginoo, gwapa gwapo. Okay man gyud nang gwapo-gwapa man gyud ta, pero mangiligra sad ta. Di pud maayo nga magsaligra sa pagkagwapa unya wa na nga makatikod oy baho naman. Na langaw na lay kuwang. Manabot sa tagkubot. Mga manabot sa taba kanang magpahumot po doy. Pahumot sad ba? Si Annalyn Imparado. Ano may buntag niya. Si Janjan, shout out from Davao City. Estrella Paloran. Rebound Pastor. Okay. Si Kuan Idni Opsima. Amin, watching from Usami, shout out Pastor. Si Jubilin Malimbag og sinuliprak sa Nico, Pastor, diri sa amo ang mga palahubog diri, mga babae man. Baliktad din na iniuha diya. Kanang kamong mga babae diya sa iniuha dapit sa ni Brother Noli diya. Paminaw sad mo ayaw mo pagdinangag ha. Rafael Miano, amen Pastor. Maugyod kita jud magpaubos sa asawa. Di ba? Salamat kaayo. Nagi mga banang magka-relate nga ang pinakayawi aron ang kalinaw nga gihatag sa Ginoo mabatunan sa Pinoy-anan ang asawa, ang bana maoy mo adjust, maoy mo sabot. Si Gina Kamahalan, good morning Pastor Gideon, salamat sa Ginoo nga nakaapas pa ko sa imong live. Bless always uban sa tibok mong pamilya. Si Nars Boyan, nangala mana Pastor. Nangala mana Pastor Gideon kanang galihiba ug buntis na. Mao ba? Mao dito nga naistorya nga ang asawa nangayog manggang hilaw. Nya dili gusto nga ang laing tao may mukuha, ang bana gyud mukuha. Unya ingon ang asawa, ikaw gyud kuha dong. Ala nagkurog taon ang bana kuha sa mangga. Unya ingon sana among koy gipalit mangga nga mangga day. Isa di ko anang hinog. Gusto ko anang hilaw, ikaw mukuha. Hala kuha gyud ang bana, gakurog dito. Nagkurog. Murag kahiyon nga nagsakas mangga. Pagkakuha sa manggas hilaw. Kaya anak day, di anak yun ang imuhang manggang ipangayo nga manggang hilaw. Yung isa, kikisan niya ang banada. Dong, salamat kayo dong. Ako ning pahinggon. Dili siya tong hinog kay ato sa hilaw. Niya nakakuha ng hilaw, iyagi di ang pahinggon. Mao na nga kita kong mga bana, kami mga bana, maogi mo sabot. Ingon din mga kaigsunan, haya mana Pastor Gideon, ingon anang bana. Tinuodoy. Si Zarik Modina, mayong buntag Pastor, og si Nars Boyan, magunsa man na igo rata magbantay sa unsay isuot kon ang atong kinabuhi kasing-kasing maot. Murag nindot sad no. Ingon diri si Manuel, request kong kanta Pastor Milagroso. Ko ni nga tagaag pagtagan. Si Mikay Sorban, hamaya ang Dios. Siri Hiligan, mayong buntag Pastor, salamat kaayo sa Ginoo pinaagi sa imong live, daghan kayo ming nakatunan. Salamat kayo ang Ginoo mag-uban kaninyo tibok pamilya. Salamat kayo sad no sa inyo nga mga declaration.
Si Gina Kamahalan, nahimuot man ko sa topic karon pastor. Wa pa ko sa topic, oy. Wala pa ko sa topic. Ako rang gisgutan kay gikan man guning gisgut og bino. Unya ang mapiktuhan biya gyud sa bino ug kanang paghubog-hubog, pamilya biya gyud. Ug ang pagpangalagal sa Ginoo epektado kaayo. Wa pata sa tema, ang atong tema mga kaigsuonan maghihisgot ni sa unsa may angay tumong, unsa may angay patinguhaon o panganduyon, pangitaon nganong magbuhat matag maayo. Nganong magbuhat matag maayo? Una, siguro moingon kita sugo man nas Ginoo, plano man nas Ginoo. Dili ba kita ba sa atong katungod ba, sa ato ang gusto, unsa may dapat ibutang sa ato ang gusto o tinguhaon nganong magbuhat tag maayo. Ano ni ato hisgutan ron ha? Si Ilim maayong buntag pastor watching from Tagum City. Dito sa gingarian sa langit pastor wala na may gwapa og maot kay pareho raman tatanan binuhat. Amin. Ako mo amin gyud ko ana. Wa nagyoy maot wa nay gwapa dito. Murag nay gwapa walay maot ra. Si shout out ko sa akong igsuon na as Manila nga silent listener si Manang Marita Buyan. Dijan nga karon Dijan nga karon maminaw. Okay, salamat kaayo no ni Manang Marita. Manang Marita, magandang gabi bayan. Ito, no? Salamat kayo sa inyo nga pakikinig. Atong hisgutan mga igsuon, mga angay tinguhaon sa pagbuhat og maayo. Ang uban mga igsoon moingon nga magbuhat kog maayo para moani kog kaayuhan. Nindot na siya. Pero doon na gyoy mga gipakita sa Biblia diha sa kapitulo 2 sa Roma. Kinahanglan maoy tinguhaon sa pagbuhat og maayo. Palihog kog share sa ato nga programa. Paambit ni sa inyong mga higalag kaila diha sa inyong FB account og ipadala sa inyong mga pamilya. Ug ang Dios magapanalangin sa matagusa ug ang Dios nakakita sa pagbuhat nimo niini panalanginan ka. Napuno sa himaya o pagkamalaan milagroso ka o Diyos damhanan ka Jesus ikaw ang muktong palawin kinabuhi ko usay tukin ko ang tanan diha kanimo Sa muapil og klase unya kaalang sa mga nakasunod adunay usa sa inyong kauban na moabsin usa kay naasay gipamati og kung ipasalamatan ang Dios nga naagit tay kadasig sa pagtuon sa Biblia. Si November 26 may buntag si Fi Barontoy magbuhat tag maayo aron dili tatalimtan sa Ginoo like sa kinabuhi ni Dorcas. Wow. Magbuhat og maayo aron dili kalimtan sa Ginoo. Mo nay tinguhaon aron dili kalimtan sa Ginoo no. Para di gyud malimot ang Ginoo. Okay. Diha sa buhat mga kaigsuonan, buhat sa Roma, na naman tayo sa Roma kapitulo 2. Ato aning sugdan mga kaigsuonan para ato aning mahisgutan. Roma kapitulo 2 akong basahon 1 hangtod sa bersikulo 16. Okay, sugod na ta. O niya, palihog, sunda ko sa pagbasa, ablihin yung Biblia diha sa libro sa buhat. Sa versikulo 1 hangtod sa versikulo 16. Ang tema dinhi mga kaigsuonan, ug uluhan nga gisulat dinhi ni Apostol Pablo, hukom sa Dios. Ang Dios ra gyud mohukom, dili ang tao. Hukom sa Dios. Versikulo 1, bosa, bisag kinsa ka pa, wala kagayoy katarungan nga maghukom sa uban. Kay kung maghukom ka sa uban apan nagbuhat ka usab, sa ilang gibuhat, gihukman mo usab ang imong kaugalingon. Nasayod kita nga gipasikat sa kamatuoran ang hukom sa Dios,
batok sa mga tao nga nagbuhat ni ining mga butanga. Nagtuo ka ba nga makalingkawas ka sa silot sa Dios kung gisaway nimo ang gibuhat sa uban apan mauusab di ay ang imong buhat? Ingon din sa bersikulo 4, o gibusahan ba nimo ang iyang pagkamakaluluyon o pagkamainantuson o pagkamapailubon? Wala ka ba masayon nga gikaluy-an ka sa Dios aron ka maghinulsol? Apan gahi kag ulo, pusa, gihimo mo ang kaugalingon mong silot nga labi pang dako unya sa adlaw nga ipadayag na ang kasuko o mataro nga hukom sa Dios. Kay hukman sa Dios ang matagtaw sumala sa iyang mga buhat. Alang ni adtong mga tawo nga nagpadayon pagbuhat og maayo og nagtinguha sa himaya sa kadungganan og sa kinabuhing walay katapusan, hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko og kapungot ngadto sa mga tawo nga naghuna-una lamang sa ilang kaugalingon og nagsalikway sa kamatuoran og nagbuhat og dawtan. Sakiton, paantoson ang tanan nga nagbuhat og dawtan. Una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo. Apan hatagan sa Dios og himaya, dungog og kalinaw ang tanang nagbuhat og maayo. Una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo. Kay walay pinalabi ang Dios. Ang tanan nga nakasala nga wala mailalom sa balaod ni Moses laglagon apan dili pinasikan sa balaod. Ang tanan nga nakasala nga ilalom sa balaod hukman pinaagi sa balaod. Kay dili pinaagi sa pagpamati sa balaod nga ang mga tao mahimong matarong atubangan sa Dios kun dili pinaagi sa pagbuhat sa gisugo sa balaod. Ang mga dili Hudiyo wala mo mailalom sa balaod apan kon ang kaugalingon nilang paningkamot magbuhat sila sa gisugo sa balaod kana nahimong balaod alang kanila bisan tuod wala sila mailalom sa balaod. Ang ilang binuhatan nagpakita nga ang gisugo sa balaod na sulat diha sa ilang kasing-kasing. Ang ilang mga konsensya nagpakita usab nga kini tinuod sanglit ang ilang mga una-una usahay naglaban kanila o usahay nagsupak kanila. Sumala sa mayong balita, ang akong giwali mao kini ang mahitabo niya ni adtong adlaw nga ang Dios pinaagi kang Hesukristo maghukom sa tinagong mga hunahuna sa mga tao. Magampot ta? Amahan namong Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa panahon, oras, higayon nga kami makadungog na usab sa imong mga pulong. Salamat o Dios nga imo kaming gihitagag kasing-kasing nga madinawaton. O huna-huna Ginoo nga andam nga makasabot sa gipasabot nimo sa imong mga pulong nga imong gibilin kanamo. I-bless Ginoo matag usa nga sa among pagpaminaw na ami makatunan nga angay namong ma-apply og imo kami tabangan sa pag-apply niini aron kini makatabang namo sa pagpadayon namo sa pag-alagad kanimo. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Wow, salamat sa Ginoo. Diha sa katapusang bersikulo mga kaigsuonan, dinhi giklaro nga ang atong Dios, diha kang Kristo, pinaagi kang Hesukristo, hukman niya ang mga tao. Hukman niya ang tanang mga tinagong hunahuna. Nganuman, ang Dios ramanggoy makasusi sa atong hunahuna. Sa Jeremias kapitulo 10 bersikulo 17, ang Ginoo nag-usisa, ang Ginoo nagsusi sa atong hunahuna kasing-kasing. Og gantihan niya ang tao sa iyang pagkinabuhi o sa iyang mga binuhatan. Ang Dios ragyoy makahukom sa tao. Way lain. Ang imong bana, di ka kahukom. Ang imong asawa, di sad ka kahukom. Imong mga anak, imong ginikanan, imong maigsuon. Walay bisan kinsa nga makahukom sa kinabuhi sa tao. Kay ang tao dili kaila, di katugkad sa iyang hunahuna. Dili katugkad sa ibin sa iyang kaugalingon una, di gani katugkad ang tao. Dili gani katugkad ang tao sa iyang kaugalingon kasing-kasing. Kay matud pa sa Biblia ang kasing-kasing matag karoon niya dunay kausaban. Ibin ang una mga kaigsuonan. Bisan sa imong nauna, di ba nakasuway ta mga kaigsuonan kini atong nauna dali kay mo usab. Naay mga panahon nga maguna-una ka nga magbunglay. Unya, ang imong gibuhat nanahi.
Nanahi ra man noon. Dunay panahon nga naguna-una ka, nangandoy ka nga magtug Biblia. Ang nahitabo mga kaigsunan, nagmaritis ra. Pero bless kayo ka nga naghuna-una ka nga magtug kag Biblia. Wala nimo unya-unya Kinahanglan na gani kay mga tinguhag pangandoy nga makaayo sa imuhang pagpangalagad sa Dios. Ayaw na unya-unya Kay pulihan niya na, malimtan ra gid nimo na. Mao na nga bantayan nato ni kay gipakita dinhi mga kaigsunan, giklaron sa sulat ni Apostol Pablo nga ang tanang tao ang Dios ragyoy mohukom. Ug hukman niya ang tao, mga kaigsunan, pinaagi kang Kristo ug bisan gani ang mga tinginagong mga panghuna-una kana bitang naghuna-huna ang tao og dili maayo, unya ang tao nga iyang ginahunaan wa gyud ay kalibutan. Kay actually mga kaigsuonan, ang huna-una na gani mao'y gamiton sa tao, wa gyud kalibutan ang tao. Wa gyud kalibutan ang tao. Naay mga tao mga kaigsuonan mangisingisi, magilo smile, pero dili na di ay maayo guna-una. Naapoy mga tao nga murag magmugot, murag nasuko nimo, unya ikaw po'y nakakita murag kag nahadlok kay murag pong nasuko, murag sa nalain man. Pero na-bless na ito nimo. Mao na nga kitang tao, wa ta hatagi og kanang kagahom ba sa pagtugkad sa tag-sa kunahuna sa tao. Ang Dios ra, siya ra gyud makahukom. Now kung ato nang pisa-pisahon mga kaigsuonan, bisag unsa pa imuhang naangkong rangko, bisag ginsa pa ka sa kalibutan, masayantis, magkag madoktor, mga abogado, magkag unsa na diha, mahitungod sa espiritu ng bahin o relasyon sa tao ngadto sa Dios, way bisan kinsa nga makahukom. Wala. Bahin sa balaod, pwede ang tao mahukom batok sa balaod o batok sa tao pinasubay sa balaod. Pero mahitungod mga kaigsuonan sa gitawag kinabuhi diha sa Dios, sa espirituhanong kahimtang, wa gyoy tao nga gitagag katungod nga makahukom niini, ang Dios lamang. Muna niingon dias bersikulo 1 mga kaigsuonan, bisag kinsa ka pa, bisag unsa pay atong naabot sa kalibutan, o unsa pay atong nakatunan o rangko, posisyon nga atong nabatunan, wa gyud tay katarungan nga mohukom bisan kinsa. Ang uban yano ra kay makahukom, magkasuot na ganig tag-as kay sinina. Ingnon na dayon na nga mga impierno gyud mo, mubo kay mo mga sinutan. Ang unsa gani mabuhat mga kaigsuonan sa tao, mauna na iyahang himuong rason para makahukom sa uban. Mauna nga giklaro dinhi nga wa tay angay, wa tay katungod, wa tay gahom, wa tay authority. Wala ihatag sa Dios ang authority, ang gahom, katungod sa paghukom sa uban. Kay ang Dios ra gyud mohukom. Gikan sa bersikulo 1 mga igsoon hangtod sa bersikulo 17 gipakita diha, 16 gipakita diha, wa gyud tay katungod. Hina imong tapad, wa gyud kay katungod sa paghukom sa imuhang anak, imong igsuon, imong pamilya, imong ginikanan. Wa ka masayod sa ilang una-una. Wa ka masayod sa ilang kasing-kasing, ang Dios ra. Ingon dinhi nga dinhi sa bersikulo 3, nagtuo ka ba nga makalingkawas ka sa silot sa Dios kung gisaway nimo ang gibuhat sa uban apan mauusab di ay ang imong gibuhat? Ang paghukom mga kaigsuonan, for example, naghukom ka sa tao tungod sa iyang gibuhat, unya katong iyang gibuhat imo di iputong buhat sa una. Labaw di ka nga silutan. Ikaw ra di nagsilot sa imong kaugalingon. Kuso mao man ni kuan. Mao man ni batasan sa tao. Siya nga di na kainom, siya di wala na bitaw, wala na di magbisyo, wala na Kristohano na. Kusog na kaayong mo kuan sa uban. Kusog na kaayong mo ingon sa uban nga maimperno na. Malaglag na. Wa na ni paglaom. Kay nana wa naman sa mag-inom, wa naman kay bisyo. Unya mao dito iyang binuhatan pod. Unsa man day buhaton, Pastor Gideon, inani ni. Kung makita ka na mga tao makasala, sangyawi sila. Kaysa imo silang hukman. Sangyawan na to sila.
Og dili gani mudawat dadun sa mga pagampo. Dadun nato sa mga pagampo. Kanunay natong dadun sa mga pagampo. Dili kay kamo mga hubog-hubog, kamo mga kuan na. Wa na mo'y paglaom. Buhi pagani na. O pagani ta sa langit. Mga igsuon, wa gyud tay katungod sa paghukom. Kay wa ta kabalo kanang mga naghubog-hubog kanang kusog ka imo inom kanang nagbisyo. Usa ka adlaw ana mabag-o. Diba? Mabag-o na sila. Nya makapangalagad sa Ginoo. Seryoso pa kay sa atoa. Mao na nga naay mga panahon nga naay giingon ni Jesus nga dunay nauna naulahi, dunay naulahi nauna. Amping gyud tanan. Diha sa bersikulo 5 mga kigsonan ingon dinhi apan gahi kag ulo wala busa gihimo mo ang kaugalingon mong silot nga labi pang dakuon niya sa adlaw nga ipadayag na ang kasuko o ang pagkamatarong hukom sa Dios. Muna nga kitang mga Kristohanon di gyud natutugutan nga maghukom ta. Gawas lamang sa kana bitawng nagdumala kag organisasyon o niya ikaw mo'y gipialan sa Ginoo diha, mugamit ka sa pulong paghukom, pinasikad sa inyong rules and regulation. For example, okay, nakalapas man kas ato ang ordinansa, nakalapas man tas ato ang rules and regulation sa atong balaod, kinahanglan kang makuan ka. Kanang mupahuway usa kas imuhang ministry sa ministry nga imuhang gidala. Magkakuan ka. Makahukom ka na. Bahin sa iniharasang patakaran. Pero dili ka hukom nga maimpirno na ka oy, wa na kay paglaom, dili ka kahimuan na. Dinhi sa bersikulo 6 gipakita dinhi nga ang Dios ang hukman ang Dios mohukom dili pinasikad sa karatula. Makatoliko man ka, maiglesyang Kristo man ka, maprotestante man ka, masabadista man ka, maaglipay, UCCP. Dili mo hukom ang Dios nga gamito ng mga karatula. Kay diri ra man nas kalibutan ng karatula. Wala naman nas langit. Ang uban moingon ang uban, sayop na imong wali pastoroy. Sayop na. Kami ra gyung nagsimba sa Dios o adlaw Sabado mao ra gyud maluwas. Kay gikan sa Exodus paingon sa gipadayag ang adlaw nga naay simba didto sa langit adlaw gyung Sabado. Hatagan ni kag bersikulo sa Isaias, hatagan ni kag bersikulo diha sa gipadayag nga ang ikapitulag yung adlaw maoy simba dito sa langit. Ang simba dito sa langit adlaw Sabado. Kana ako moingon gyud ko nga layo na gyud nas Biblia ng istorya. Nagpataka na nalangal-ngal na. Muna'y mga taong way tuon. Sundog-sundog raswalis uban ba? Sundog-sundog ragwalis sa ilahang organisasyon. Pataka rag yaw-yaw. Akong giingnan nga pataka ram kag yaw-yaw. Isaw-say nagpataka. Ako sang giingnan nga kung nagbasa kag Biblia makasabot ka aning akong isulti nimo. Paminaw sa ako sang giingnan nga dito sa langit wala nay adlaw didto. Wala nay gabi didto. Asa man ang adlaw Sabado didto wala naman nay gabi, wala nay adlaw. Wala na magkinahanglag adlaw didto. Wala mo tingog. Nana lang ba? Wala man magkinahanglag adlaw dito. Napabay adlaw dito sa bagong langit ug bagong yuta. Asa man kuno kakabasang nay adlaw dito, nay adlaw Domingo, nay adlaw Sabado, nay adlaw Lunes. Wa nay adlaw dito, wa nay gabi dito. Kay ang presensya sa Dios maunay muhatag og kahayag sa bagong langit ug bagong yuta. Wala mo tingog. Mao na nga kinahanglan naa gitay pagtuon sa Biblia. Kinahanglan naa gitay pagtuon sa Biblia kay ang uban mogamit dayon pag hukman niya ang isig katawo gamiton ng adlaw. Dili man na mao. Ang uban mohukom gamiton ang sinuotan. Ang uban sad mohukom mga kaigsunan gamiton ang doktrina. Ang doktrina nahimugso dili aron hukman ang tao, kundi aron tudluan ang tao mahimong masinangkapan og andam sa gingharian sa Ginoo. Ana unta mga kaigsunan.
Diha sa versikulo 7, diha ko mo focus. Versikulo 7, diha ko mo focus mga kaigsunan para maigo kining ato ang hisgutanan nga akong gisulat dinhi. Para maigo. Ang sa gani ako ang gisulat dinhi, mga angay tinguhaon sa pagbuhat og maayo. Mao ni ang ato rong sintrohon. Mga angay nga tinguhaon sa pagbuhat og maayo. Kay ang usa ka bersikulo kung imong lantawon mga kaigsunan daghan kay nasag mensahe. Dili sad na pwede nga imo nang irambol. For example, usa ka bersikulo, matag ko ninyo bersikulo, Juan 3:16. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini ang gipadala ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga mutuo dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan or kinabuhing dayon. Kanang bersikulo ha pertinang daghana ang hisgutan diha. Pero dapat by topic ang imong hisgutan kay kung imo nang irambol mawagtang ka. Maubitaw ng kinahanglan ng usa ka magwawali, magtuon yung Biblia. Unya, kitang mga tinunan ni Jesus, kinahanglan magyudtang muwali. Unsaon pagkahimog wali nga pila na taka tuig diha sa Kristohanong katilingban. Sige raman tag pag-Bible study. Nangamatay ra ng mga tao nga nag-Bible study. Ang i-Bible studyhan, nagpa-Bible study ra gyapon. Di ba kabantay mo na ay mga Kristohanon? Ang ilang pastor patay na. Na inimpuli, siya nga gi-Bible study siyang pastor, nanginahanglan gyapon Bible study sa ilang pastor. Nganong dili na lang ka ikaw mo'y mag-Bible study? Diba no? Kay mao man ay giingon giingon sa Ginoo nga oy ang kamong mga amahan, tudluin ninyo ng inyong mga anak, Deuteronomio. Tudluin ninyo ng inyong mga anak. Hisguti kini kung naan na mo sa inyong balay. Dayon ninyong katulog or inigmatan ninyo. Hisguti ang pulong sa Dios, itudlo na. Nahitabo pa ba na sa mga amahan? Mahitabo pa ba na sa mga ginikanan karon? Kamu mismo. Makakita sa sitwasyon sa inyong pagkamahan, sa inyong pagkainahan. Isip mo mga Kristohanon. Mao na mga kaigsuonan, diri sa ato programa pasalamatan nato ang Dios nga dinhi ta gipahinumduman sa Ginoo. Bitaw no, daghan man di itag kaayong angay gabuhaton wala nato buhata. Unya usahay hilas ra ba kaayo pod ang tawo makapanultis uban murag kinsa na. Mo na nga diri sa ato programa nagpasalamat ko sa Ginoo nga gipahinumduman ta sa angay di natong makatunan ug angay natong buhaton samtang naapatas kalibutan. Sa versikulo 7 kumupokus mga kaigsunan. Anyway, ako sa tong hisgutan ang kanang Juan 3:16. Ang Juan 3:16 daghang kainang mga pulong nga pwede nimong sintrohon. For example, paghigugma sa amahan. Kanang gugma sa amahan. Kanang pulunga kanang gugma sa amahan pertinang kataas kay nagmensahe. Pwede sad nga gamiton nimo kanang plano sa amahan. Unsa may plano sa amahan, kanang usa ka bersikulo daghan kay nag mga mensahe. Munang moingon bitaw ko, gikan sa atong pagkatao diha kang Kristo, hangtod nga kuhaon ta ang usa ka bersikulo. Balik-balikon man nimo na siya basa. Presko giapon ang mensahe nga ihatag ipadala sa Ginoo. Nganuman, usa ka verse pertinang daghanag mensahe. Mao bitaw na niingon sa Biblia kung gisulat pa tanan ang tanan nga gipadayag sa Dios, dili paigo bisan gani ang langit, dili paigo sulatan sa mga mensahe sa Dios. Kadakuan ang kawanangan, tibuok kalibutan, perting kadakua dili pa naigo kung sulatan mahitungod sa mensahe sa Dios. Mao na nga sa matag karon ug unya mga kaigsuonan kung magtuon kag Biblia, sige kag balik-balik sa usa ka bersikulo kung mamalandong ra gyud ka pagkadaghanag bersikulo gatampaw-tampaw daghan kay nagmensahe gatampaw-tampaw na. Like sa John 3:16. Pwede na mga kaigsuonan nimo tukion unsa ang kahimtang sa taong unsa ang kahimtang sa tawo nga mingtuo. Mao na nga kinahanglan gyud tang magtuon, magpatudlo. Mo nang naatay giablihan mga kaigsuonan nga kanang pag-Bible study sa group chat. Katong mga gusto nga magpa-Bible study sa ato ang group chat, katong di nakasod, sunod na lang sad. Kay
Naamasad ko'y naamay na nag-iya na sad ning ubang pang panahon sa akong kinabuhi. Siyempre na ako'y panahon para sa akong pamilya, na ako'y panahon para diri sa ako ang panginabuhi, na ako'y panahon para sa buluhaton, tanan na ka-assign na ni ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, naka-assign na diha. Diri sa bersikulo 7, alang ni adtong mga tawo nga nagpadayon pagbuhat og maayo og nagtinguha sa himaya. Ang gipakita dinhi mga kaigsuonan nga angay natong tinguhaon samtang nangalagad ta sa Dios sa pagbuhat og maayo. Kinahanglan ang atong pangandoyon ang himaya sa Dios. Mubuhat tag maayo tungod na kay nangandoy tag himaya sa Dios. Kay kining himaya sa Dios ang saad biya ni sa Dios nga iyaning ipasinati nato. Iyan ning i-share, iyan ning ipaambit mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Sumala sa unang Pedro, kapitulo 1. Ako ning basahon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Unang Pedro. Ako sa ning tan-aon kay murag na amaday ni kuan akong mga anak sa cellphone. Unang Pedro, ikaduhang Pedro, kapitulo 1. Versikulo 3. Pagkatinawag o pagkapinili. Ikaduhang Pedro kapitulo 1 versikulo 3. Ingon din ang iyang Dios nung gahom naghatag kanato sa tanan tang gikinahanglan. Alang sa pagkinabuhi nga Dios nun, pinaagi sa atong kahibalo mahitungod kaniya nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya og kaayo. Nganong magbuhat tag maayo aron makaambitas himaya sa Dios. Dili kay magbuhat tag maayo para daygon ta, magbuhat tag maayo para ingnon tag maayo, dili na siya maoy ibutang sa huna-huna og sa kasing-kasing nato. Kinahanglan nganong magbuhat tag maayo ang atong ibutang para makaambitas himaya sa Dios. Kay maunay giingon mga kaigsuonan dito sa libro sa Roma kapitulo 7, alang ni adtong mga tawo nga nagpadayon pagbuhat og maayo og nagtinguha sa himaya. Kinahanglan nagbuhat tag maayo atong ipadayon pod ang pagpaninguha sa himaya. Kinahanglan ang umalabot mo'y ato ang himuong rason nganong magbuhat tag maayo. Dili kay karon magbuhat kog maayo para ang mga tao makakita nga maayo kong tao, mutabang kong tao para inana para makakita. No. Nganong magbuhat tag maayo ibutang ni sa atong una kasing-kasing para makaambitas himaya sa Dios. Kay ang himaya sa Dios sa pagkakaron nga naapat sa kalibutan, kung imong lantawon ang uban nga mga mensahe sa Biblia, di na niya pwedeng ihatag. Wala mo sugot ang Dios nga ihatag niya ang iyang himaya sa mga tao. Ni sa tao. Pero moabot ang panahon nga ang himaya iyang i-share. Pagkaninduta, no? Sunod mga kaigsuonan nga angay tinguhaon nga gipakita dinhi sa panahon nga magbuhat tag maayo. Ingon dito sa versikulo 7, kapitulo 2 sa Roma, sa kadungganan og kinabuhing walay katapusan. Una, himaya, daing sunod kadungganan. Kinahanglan makadawat tag dungog. Og mismo ang Dios maoy mo pasidungog. Kini nga anakan ako. Kini dasantang dito panis kalibutan. Dili maayo mga kaigsuonan nga magbuhat tag maayo sa atong isikataw aron pasidunggan tag tao. Dili na maoy angay ibutang sa una-una o sa atong kasing-kasing. Dili na maoy dapat irason. Dili na maoy angay paningkamutan nga magbuhat tag maayo para tao, para ang tao muhatag og pasidungog. Munang moingon na appreciation ni pastor. Ang pastor po ngisi-ngisi ina-appreciation, na-appreciate po ng mga tao. Ibitay sa ng mga appreciation nga certificate. Ako nagana ko mga certificate about appreciation mga igsoon.
Na akong gipantaguan, nader-diri. Ang uban bitay-bitay gyud na. Ang uban tuyok diri sa likod. Tuyok. Mga igsuon, magbuhat tag maayo aron makabatuntag dungog sa atubangan sa Ginoo. Ato ning basahon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Diha sa balaang kasulatan. Ingon dinhi sa Roma 2, unahan, bersikulo 10. Apan hatagan sa Dios og himaya. Wow! Ay, dota no. Dungog, kalinaw, ang tanang nagbuhat og maayo. Una ang mga Hudiyo o unya ang mga dili Hudiyo. Mao ni ibutang nato sa una ha. Mga igsuon ko diha ng Kristo, ibutang gyud na sa una nganong kinahanglan tang magbuhat og maayo, dili aron pasidunggan tag tao. Dili aron imantala tas mga tao. Ang uban mga igsuon nga maunay ilang tinguha, sila na lang gyud maningkamot aron pasidunggag mga tao sa unsang paagi. Kanang magkahatag gani sila gamay, ila ding picturean. Ala picture, nagkahatag ko gamay. Ala picture, katag ko gamay para inigpost das FB mo. Ingon buutang gyud kaayo ng pastora, no? May natagon gyud kaayo ng pastora. Di ba? Gusto ang tao nga pasidunggan og tao? Makawali mga kaigsuonan, makabuhat og maayo. Pertig yung pagkanindutag yung makadawat og mga appreciation certificate. Tinindutag yun. Ako mga igsoon, dili na importante na ako. Ang importante na ako nga akong nakatunan suma sa gisultis Biblia, kanang ang Dios mo'y muhatag dili ang tao. Ang Dios matod pa dinhi apan hatagan sa Dios. Kinsay muhatag? Ang Dios. Naaranas kapitulo 2 bersikulo 10 sa Roma. Apan hatagan sa Dios og himaya. Wow, glory to God. Mo ni ako gitinguha nganong nagtudlo og nagwali ko nganong kinahanglan mo buhat tag maayo para sa panahon nga mo atubang ta sa hukmanan sa Dios. Igsuon ko sa Ginoo, mabatunan, maambitan nato ang himaya. Unya, dungog, pasidunggan ta. Ang Dios mismo ang muhatag sa dungog. Wow! Kay kung maningkamot manggug ka, mubuhat kag maayo para ang tao mo pasidungog nimo, na masakit lang ka. Ngano man? Kanang tao nga imuhang buhatag maayo. Ang problema ana kung dili na tinuod nga Kristohanon. Kay kung dili na tinuod nga Kristohanon, di man na kontento. Ngaya pa kaayo na kung magsiki nagdawat, nga gikan nimo. Kung wala na yung madawat. Na kadungog mo? Maubitaw na nga, maluya ka. Kung mauna imong tinguha. Unya, mangwinta na noong ka ana. Kanintawhana. Mayroon ning mong ising-isig na imadawat. Kining bayhana, kining di ba masulti ni muna sa imong pamilya ka? Nga muingon ka nga wagi kabalos ni ako ang mga pamilya. Ang umustarag na ipangayoon. Di ba? Kaya naman, nagbuhat kag maayo, nagtinguha man ka nga pasidunggan nila. Ayaw tinguha nga pasidunggan kag tao nganong magbuhat kag maayo. Tinguha hinuon nganong magbuhat kag maayo aron ang Dios mo pasidungog kanimo. Di ka maluya, di ka muundang, di katapulan nganong sa pagbuhat og maayo. Pero kung nagbuhat kag maayo aron pasidunggan kag tao, aron daygon kag tao, sultihan ti ka mga kaigsuonan, naghuot-huot na lang nas dughan. Kay kanang mga tao, mga kaigsuonan, kung imo lang taon, okay ra kung seryoso nga nangalagad sa Ginoo. Pero kung ganing seryoso sa nangalagad sa Ginoo, di mangani na mupasidong og tao. Dios man na ang pasidunggan. Maubitaw nang naay mga tao nga musyar sa ilang panalangin, muingon ko salamat sa Dios sa inyong kinabuhi. Salamat sa Dios nga ikaw ang gigamit nga
matagbo ang mga panginahanglan sa trabaho sa Ginoo. Ana ra gyud na. Wa nay lain. Dili na mistil pang mulabaw mo gawas pa ana. Ayaw pagbuhat og maayo para pasidunggan kag tao. Pagbuhat og maayo aron ang Dios magpasidungog kanimo. Tinguhaa nga pasidunggan ka sa Dios. Tinguhaa nga makambitan nimo ang kahimayaan ug kadungganan. Matud pa sa atong gibasa dinhi mga kaigsuonan, apan hatagan sa Dios og himaya, dungog ug kalinaw ang tanan nagbuhat og maayo. Mao nang kung mubuhat kag maayo mga kaigsuonan, ayaw pagbuhat og maayo para daygon kas taong imong gibuhatag maayo. Kay maguol ka ana, sakitan ka. Naghuot-huot na lang nas imong dughan. Mao ni mga mensahe sa mayong balita. Mao ni mga pagtulunan mga kaigsuonan nga gikinahanglan nato karon. Munang mag-amping ta sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios. Kana bitaw na atay makutunan, kana bitaw na atay makuha nga pure nga mga mensahe nga gikan gyud sa Dios. Aron masinangkapan ta ba, aron maandam ta, makabantay ta bitaw no? Nga tinuod biya gitunura. Usahay magbuhat tag maayo, masakitan na luong ta. Kabantay mo. Kaya nga no masakitan man, kay nagbuhat kag maayo, gahulat man ka nga pasidunggan, gahulat man ka nga daygon, ayaw na hulata. Ayaw hulata nga ang tao mo daig di mo. Ayaw hulata nga ang tao mo pasidungog ni mo. Ayaw na hulata. Ayaw na mo'y pangunduya nga nung magbuhat kag maayo. Hulata og panganduya nga ang Dios muhatag anak nimo. Wow! Glory to God. Thank you, Lord, sa mensahe. Mao na nga, dili ka pulan, dili ka laayan, kanulay kang excited sa pagbuhat og maayo. Mao bitaw na niingon diha sa Hebreo, naagyo nas among pastor license. Before ko nagtudlo og mga tao nga nahimong pastor, gibutang na sa Ginoo nga mensahe. Diha sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 16. Pero ambot lang sa mga pastor, wa gyud dagoy na taon pod. Susi-susia. Sira dala-dalag lisensya. Pero ako nagtuo nga kanang mga gikinahanglan sa mensahe sa pastor ay mga pastor nga naminaw sa tuwa. Pamalandong isa na ninyo panagsa. Unsay giingon sa Hebreo kapitulo 13:16? Naagyo na sa among lisensya sa mga pastor, gipabutang sa Ginoo samtang nagdumalakos mga pastor. Ayaw kalimot pagbuhat og maayo. Og pagtinabangay kamo kay mao kini ang halad nga makapahimuot sa Dios. Wow! Glory to God. Thank you, Lord. Kinahanglan magbuhat kag maayo, mahimuot ang Dios ug pasidunggan ka. Ingnon ka dito sa atubangan sa hukmanan. Kining tawhana dito panis kalibutan. Bisa gibuhatan nig dautan, magbuhat ra gyapon nig maayo. Dia ang imuhang ganti. Kadungkanan nga matinud-anon kang nangalagad. Wow! Pero kung magbuhat kag maayo, mutabang ka, muhatag ka, unsa pa na diha, para katong imong gitabangan, imong gihatagan, unsa pa, mudayeg nimo, mupasidungog nimo. Sa hut-hut na lang nas dughan. Ayaw na panganduya. Kinahanglan ang atong panganduyon, ang Dios mao'y mahimuot, siya nga mo'y muhatag nato. Hatagan tag himaya, hatagan tag dungog. Wow. Sunod mga kaigsuonan, ang giingon diha sa Roma 2:7. Sa ako nang gikaingon, ang akong gisulat diha sa atong live, mao ni atong igon unya ang makaigoan na kining bersikulo 7. Actually sa tibuok nga atong gibasa, kung ato nang i-verse to verse nga pagsangyaw, ting taasa dugay kitang mahuman. Munang naatay sa mga pastor, nagtuon gyud na sila homiletics 1, homiletics 2.
pero kanang mga pastor nga walay tuntuon, sige rag pangahoy og mga mensahe diha sa ubang mga mensahe. Ang uban diha mutuon lag na inig panimbahon na. Kaingon ko ba? Naagin ana gyud. Walay pagpamalandong bitaw unsay gikinahanglan. Unang nagampo ko sa mga tao, nagampo ko sa Ginoo alang sa mga pastor ilabi na sa mga nagdumalag simbahan. Nga mas mutaas ang atong panahon sa Ginoo. Mas mutaas ang atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo kay nagdalatag kinabuhi. Ang pulong sa Dios kinabuhi ni sa tao. Diha tanan, naatanan. Kinabuhi, kaluwasan, kabag-uhan, kadaugan, panalangin, kalampusan, naatanan diha sa pulong sa Dios. Muna nagampo ko nga sa Ginoo nga Lord, tagaig kadasig ang imong mga alagad, tagaig kadasig ang imuhang mga kapastoran, ang imong mga nagwali sa mga kasimbahanan, tagaig silag love, nga mulab sila pag-ayo sa imong mga pulong. Ay, uban mga igsuon magdama man. Naiuban nga magselebrasyon ugma o niya magbuntag-buntag ragdama. Sa may sala man taon day. Sa may ang uban diya magbantay mo ha na ay mga nangulog simbahan. Nagdumalag simbahan. Abi og kanang murag stable na kayo ang ministry, stable na kay income di sa simbahan. O niya mura og di na ni okay na ni di na ni mapukan. Ko na kay na stable na bitaw ba kanang mura og ang mga simbahan murag kumpleto na, murag enjoy na kaayo. Magsige man og dama. Magsige ang uban diha kuan pa mag-inom-inom pa na uban. Una nga, ang Dios ra gyud nakakita, no? Kining ato ang programa, nagpahinumdom ra gyud sa matagusa. Atong dadun kanunay sa mga pag-ampo ang mga kapastoran. Kitang mga pastor, magmatngon ta. Seryosoho na to, kung unsa ta kaseryoso kaniadto, dapat mo libil up ta. Dapat mo libil up ta sa pagpangalagad. Mo libil up ta sa time nga para sa Ginoo. Sunod, ngingon diri alang ni adtong mga tao nga nagpadayon sa pagbuhat og maayo, nagtinguha sa himaya sa Dios. Kinahanglan tinguhaon ang himaya sa Dios, tinguhaon ang kadungganan. Sunod, ikatulo, kinabuhing walay katapusan. Nganong magbuhat ag maayo? Para makasud tas kinabuhing walay katapusan. Mag-unsa man ang imong pagtuog doktrina, wa ka magbuhat og maayo, makasulod ka kas kinabuhing walay katapusan. Mao na nga giluwas ta para magbuhat og maayo kay kanang buhat og maayo mao nay gi-require para makasulod tas kinabuhing way katapusan. Dili kay walay labot ang buhat sa kaluwasan. Sayop na siya. Dili gyud na siya pwedeng bahinon aw lainon kanang kaluwasan og buhat nga maayo. Gibahin man nas uban nga salvation plus good works is dead. Kanipong uban mo discuss mga kaigsuonan ambot lang. Wala man na giingon sa Biblia nga salvation plus good works is dead. Kana noong pagtuo nga walay buhat, mao nay patay. Gibaliktad man noon, mura bitaw lipat-lipat ning uban po nung sa po ning uban muwali lipat-lipat man sad tungod kay gusto nilang ipatigbabaw ang ilang doktrina. Nga pagtuo ra gyud makaluwas, pagtuo ra gyud makasulod sa gingarian sa langit, dili man na mao. Kung nagtuo ka, ipackage ang mayong buhat. Episo 8 hangtod sa 10. Episo kapitulo 2, 8 hangtod sa 10. Kanang giingon nga dili kini atong buhat, yes, ang kaluwasan nga naa kang Kristo, dili na atong buhat, buhat na sa Dios, gigasa na niya. Munibot ipasabot sa Apostol Pablo. Pero dili lang sa kong focus, focus ta diri sa ato ang tema. Pinaka-importante mga kaigsuonan sa pagbuhat og maayo, kinahanglan ibutang nato sa nauna og sa atong kasing-kasing, tinguhaon nato ang himaya nga makaambit tas himaya ba. Wow.
Dili kay ang mga tao mo'y muhimaya nato. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Maghimaya ka Gidyo na puno ka dili na mao. Mubuhat tag maayo para ang Dios mo'y muhatag, mo'y mo share, mo'y mo paambit og himaya og dungog. Ayaw apsa ang mga tao. Ayaw gukda ang mga tao nga mubuhat yung tagmaayo para daygon tagtao, para pasidunggang tagtao, para pataas ta. Ayaw. Gahuot-huot na lang nas atong dughan. Kay nga no, inumdumi ang atong kasing-kasing. Dili ni siya makontinto kung wala ang presensya sa Ginoo. Kung wala ang presensya sa Ginoo, di ni siya makontinto. Kung nangandoy ka nga ang tao, mo pasidungog nimo, mo appreciate nimo, ang imong pagpangalagad, failure. Moingon dayon po ng uban, naghukom ka na pastor, dili oy, mao gyud nay mahitabo. Mao gyud nay mahitabo. Mawik ang imong pagpangalagad kung nagbuhat kag maayo, ang imong gitinguha pasidunggan kang tao, kanang i-appreciate kas tao, pakpakan kas mga tao. No. Magbuhat tag maayo, dapat ang Dios ang atong gitinguha nga makaambit ta si Maya og ang Dios yung muhatag ni Eli. Maingon ang Dios, Gideon, sister, kisa man na adiha. Kini si Kuan, di ra ko mahingalan. Basta kay naamo, kana inyong mga ngalan. Muingon ang Ginoo, ikaw, wow, dawata ang himaya. Dawata kining dungog. Ngagikan kanako. Uni ang Dios mo muingon anak. Wow! It's great, amazing mga igsuon ko sa Ginoo. Munang muhilak ka. Nya nighilak nimo mga igsuon, pahiran bagyo kas Ginoo. Wow! Munang kaingon kang kalipay nga dili malabuan, kalipay nga dili matupngan, kalipay nga dili mabayran sa bisan unsang butang sa kalibutan. Munang mintras na apatas kalibutan, kung magbuhat tag maayo, dili tinguhaon aron ang tao mahimuot or pahisudunggan ta. Appreciate ang mga tao, no? Ayaw na. Bugat kay na nga klase nga panabot. Sakit lang sa dughan. Magbuhat tag maayo, mutabang ta, unsa pa na diha para mahimaya, makabaton tag himaya, makabaton tag kadungganan ug ang Dios gyud muhatag ana. Ingon din mga kaigsuonan, ningon din nga og magbuhat sa gingon nagpadayon sa pagbuhat og maayo og nagtinguha sa himaya og kadungganan. Kinahanglan mao ni ato ang tinguhaon, himaya kadungganan og kinabuhing walay katapusan. Unya unsa pagyoy giingon dinhi sa bersikulo 7, kinabuhing walay katapusan, hatagan sila sa Dios og kinabuhing dayon. Mao nay ato ang tinguhaon. Mao nay angay nato ang panganduyon nganong magbuhat tag maayo. Kay matod pa dinhi mga kaigsuonan sa Juan 12, versikulo 25. Hangtod sa 26, ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawadan hinuon ini, apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kinabuhi magpatunahay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako aron kun hain ako ato usab ang akong sulugoon, ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Diha giklaro mga kaigsuonan ang amahan maugi muhatag og dungog. Kini si Kuan, tanawa to si Job, di ba? Ang Dios gyoy mismo ang mi hatag og dungog, moy mi pasidungog kang Job. Unya unang Tesalonica kapitulo 4:4, kamong mga lalaki angay masayod unsaon sa pagigilawa sa inyong asawa sa paagi nga balaan og tungganan. Okay. Maghitungod sa walay katapusan og kinabuhing dayon mga kaigsuonan, kabalo ba mo kinsay makadawat ana? Mga tao nga nagbuhat og maayo og ang Dios ray makahatag ni ana.
Awit makalangit mga kaigsuonan, ako nagtuo nga doon natay nakuha nga mga pagtulunan, mga minsay sa atong panag-uban. Asan nga Ang Dios magapanalangin ka natong tanan. mo ka na ko? Oras nas akong pagpanamilit Ugi mo at tas mga pag-ampo. Sinugdanon kanimo. O Diyos, ania ang Ako ang tagan lag kadyot og pagtagad ang mga mensahe nga gikan sa atong mga kaigsuonan. kasaylua. Si Gingging Simpron, do secret and still humble down para sa Ginoo, Pastor. Wow. Si Roselinio, may pagig-uban. Si Salostiano, mayong buntag. Si Bing Dandan, o maunay giingon Pastor Gideon, bisag sige kag hatag ug maayo kon masipyat ra kag kausara, walay bilitong imong gipanghatag o mauna humaghuot-huot lang tas tughan ana. Una nga ayaw gyud tinguha ug ayaw gyud paabuta nga ang tawo mo'y mahima muhatag nimo dungog nga daygon ka, ayaw maghuot rin nimong dughan. Unya matagam kag buhat og maayo. Unya kung matagam kag buhat og maayo, unsa may makit-an na lang sa Ginoo na sa imong pagkakristohanon? Wala na. Kaya nga naman natagam naman ka. Gingging Simpron, thanks God for the message today. Salamat sa Ginoo gyud. Amen, amen. Si Lorna Lee Abaw o si Salostiano, mayong buntag. Si Sarabi Habaldi, mayong buntag. Si Emeline, mayong pagpaminaw. Okay. I receive Lord in the name of Jesus. Si Daily Kaniete, tinuod yun na ang gugma sa Ginoo, makahilak ko maghuna-huna. Wow. Hilak sa kalipay. Si Manuel Misolis, salamat Pastor, nagatuon pud ko sa pulong sa Ginoo at pakpakan ang Dios. Salamat kaayo sa inyo nga paghatag gigayon. At tas mga pag-ampo mga kigsuonan, sa dili pa ko manamilit sa atong programa sa gihapon unyang gabi ko nga kagabi iwa ko kalay mga kaigsuonan kay gibati gyud akong lawas og kanang mupahuway kana bitaw mubati ang imong oras og mubati ang imong lawas og katulog nang pahulay gyud kanang pahulay gyud ka kay ihatag ra na sa Ginoo nga mag-uban bitaw ta sama karon nag-uban ta muna nga gabi iwa ko mo kuan kanang wa ko mo live kay gikan mislakaw biyahe ti inita gyud grabe inita unya gamotor magud mi mga kaigsuonan kay nagparehistro mi sakyanan para gamiton sa krusada unya pag uli namo mga kaigsuonan pertig yung pagkainita unya anang gabi samtang naglingkod ko diri aska punduka oy pinduka lain kay mo atubang ko ninyo mga kaigsuonan nga ang ako ang mata murag kuan nang akong nauna unlan tulog ko manakog ampo tulog ko ayo mata ko dayong pamalandong sa pagkamaayos Ginoo ug mo ni mensahe nga gihatag sa Ginoo ana na siya una nga ako advice sa matag usa nga kung ang imong lawas mangayo gani og papahulayon ka kanang tulog gusto na imong lawas tulog dili kay pasigasigahon pa nimong mata perti nang hiluya perti tuluga tulog sad og unyang gabi mga kaigsuonan wa may lakaw okay relax ka ako ang kuan sitwasyon maka live ta unyang gabi unya karon alauna alas 2 na klase dalaygon ang Dios magampo ta sa Ginoo og atong pasalamatan siya sa mga mensahe nga atong nadunggan sa atong programa nga pulong mo kinabuhi ko. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imo mga pulong nga imo kaming gigiyahan, imo kaming gitudloan aron dili kaguol, dili sakit ang amo ang mabatunan, kundi ang kalipay ug kalinaw ug ang kasiguruhan ug kadasig sa pagpadayon sa pagbuhat ug maayo. Nasayod kami nga imo kaming ipambiton sa himaya ug dungog
walay katapusan o kinabuhing dayon nga imong gisaad sa among panag-uban ini mo programa. I-bless Ginoo matag usa sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios. Kini inyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. God bless, God bless. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,